Magandang gabi po sa inyo, sir. Hello, Straight to the point. mayong gabi. Oh, magandang gabi. Karon kinaingon man ka nga ang Seventh-day Adventist sino ko? Magpilitin mo yung magtagalog, sir. Tagalog tayo ngayon. Tayo, okay. Straight So sabi to the mo, point. while I watching your video, ay kanta Tagalog lang ta. Sabi mo ang Seventh-day Adventist tinatag ng tao. Totoo ba 'yon? Base sa inyo mismong libro. Ayan, oh. Okay. So that is the Oh, yan. muna bago yung naming doctrine. Now, hindi mo ba alam na mayroon kaming paniniwala na yung sinabi mo kanina, yung nagtatag sa 70 Adventist, yung understanding yan ay sila ang nag-organize. Hindi po matawag si Ellen G. White na founder sa 70 Adventist, kundi co-founder. Anong hindi matawag? Co-founder. Ibig mo pang sabihin ay nagkakamali itong libro nyo sinabing hindi mo matawag na founder si Ellen Goodwright? Straight to the point. No, kasi Adventista na maraming na mga nagsusulat ngayon sa mga Adventist na ang kanilang mga view understand kasi dapat hindi founder nakalagay doon kasi co-founder kasi sinabi mo si Joseph Beth, si James White, si Joseph Beth. Founder kasi apat yung founder nyo. Co-founder. So hindi naman basihan yun. Hindi man yun basihan kapag na-organize yung na-protest ang 70 Adventist because of the pioneers. So hindi meaning na... By the way, sir, matanong ko lang, sir, kailan ba talaga nagsimula itong samahang Adventista, Seventh-day Adventist? So, kung sa history sa 70 Adventist, isabihin ko sa iyo, 1860. Ang 1860, ito po ay nagsimula ng publish ng mga books, and then pag 1863, gave the name, and then 1863, 14 countries out of there, meron ng division, conference. Okay, walang mali dyan. History dyan. So, 18th century lang pala kayo, ano? Kasi ang mga Roman Catholic like you, sila ang nagdala ng Kristyanismo dito sa Pilipinas, pero yung aral ay hindi po coincide, hindi po yun nakita sa Biblia kasi na-protest ang 70 Adventist, tinuruan natin ang mga Kristiyano kung paano magsumunod sa batas ng Panginoon sa Biblia. Yan. At saan nagsimula itong samahang Adventista, yung 70 Adventist General Conference, sir? California. Doon po sa Michigan. Kasi ang Michigan po, that is the headquarter of the 70 Adventist. So akala ko ba sa Jerusalem, sir? Straight to the point. Hindi naman tayo maglahi kasi organize yan, pero yung base sa samahan na yan, sir. Sir, clarification lang. O yung mga samahan na yan, sir, yung Seventh-day Adventist General Conference, yung mismong organisasyon na inaniban mo ngayon, sino ba ang founder talaga niyan, sir? Yung nagtatag mismo, yung nagtatag sa organisasyon na yan, yung nagtatag mismo. Actually, iba ang kahulugan ng mga founder. Marami ng mga founder. Kasi ang sabi ko lang sa iyo, co-founder lang sila ang nagbigay ng pangalan sa 70 Adventist, sila ang nag-create kasi ang doktrina sa 70 Adventist nakita ko na to sa Bible. Pero si Kristo ang patukuranan, si Kristo ang yung bato. Kasi basa naman natin. Sir, ganito sir para malinaw sa mga viewers natin, sir. Yung Seventh-day Adventist General Conference Organization, sino ba nagbuo nito, sir? Nagtayo na nagkaroon ng ganitong organisasyon? Organisasyon. Siyempre, granting without admitting, sinabi mo ng mga pioneers. So, asan ba yung pinaka sir? Asan ba yung pinaka... Oh, no. Sige, sir. Magkaw ng tali, Okay, so wala namang mali dyan kasi ginamit ng mga libro, nandyan na mababasa mo. Pero ang base nun sa doctrine sa 70 Adventist from the Holy Scripture, yan. Totoo. Pero sa amin, ano ba ulit? Pakiulit, sir. Ano ba ulit kayo, sir? Pakiulit lang, sir. Pakiulit. Ano ba ulit kayo yung taon na nagsimula yung organisasyon ni Sir 18? Kuan po kanang according po sa history, so sa 1860 ito po yung anong klaseng history yan, sir? Marami kasi tayong history, sir. Anong libro na yan? Pasa ka? Meron akong Sister of 70 Adventist Church.
Meron ka history po. 18. No, 18 ang 1860 yan po ang kuan na 60. yun po ang nagtayo sila ng yung publishing house, Organi- mga books, Organisasyon. tulad ng mga Spirit of Prophecy, tulad ng mga Spirit of Prophecy, Councils of Diet, lahat ng mga libro. Pero pag 1863, sila ay nag-groups doon, kung ano bang ibigay natin ng pangalan. Kasi 1863, pag 1868, Bakit kaya? organize na, mayroon ng conference, division, European, yan talaga. Wala namang... Iklaro ko lang, sir, kasi, sir, gusto ko lang maiklaro, sir, kasi baka tira ako ng tira ng Seventh Adventist dito. Di ko naman alam kung ano talaga yung main doctrine nyo. So, sir, ganito, sir, bakit nga pala nabuo itong organisasyon na ito, sir? Ano bang kadahilanan, sir? Nagprotesta kayo o meron kayong... Bakit may union na ganitong klaseng samahan? Kasi wala pang Seventh Adventist noon, meron na ang pagtulunan sa Seventh Adventist, ay meron na ang pagtulon sa Biblia ngayon hawak ng Doktrina. Noon wala pang Seventh Adventist kasi yung sinabi ko kanina, yung mga pioneers, sila ang nagbigay ng pangalan, takda ito sa Bible na ang doktrina ay get from the Bible. Wala namang problema diyan kasi yan ang religion. Hindi yan na-protest kasi kung study tayo about sa East, tingnan natin na-protest yan ng Seventh Adventist kasi kung si Martin Luther ay nag-study siya about 95 theses, dito na lumalabas ang Adventism. Wala namang problema dyan kasi yung doktrina ng 1860 lang pala kayo nagsimula, sir, yung organisasyon ninyo at nagtayo ng nagtayo ng publishing house, yung mga libro, pero yung 1863 yun talaga ang yung mismong church talaga ninyo, sir, yung mismong church. Sir, Seventh Adventist Conference, and then pag 1863 organization, meron ng conference, division dito po sa 14 countries po nag-contributes na po. Yun organize na, yun ang mission, meron ng so 1863 talaga kayo. Fix na yan? Yan ang officially sa pagbigay ng pangalan. Pag 1868, ni spread na yung pag-organize nila. Meron ng conference, European. Wala nang mali dyan kasi ang hinawakan ng mga doctrina seminary from the Bible. Wala namang mali magbigay tayo ng pangalan sa ating organisasyon kasi yung turo based po sa so ano, sir, in short, na-organisar kayo 1863. March 1, 2021. Sir, pakilinaw lang, sir. Pakilinaw sa inyong libro, sir, na hitabo sa katapusang panahon. Ang Iglesia Adventista na organisar ni adtong 1893. Gano'n ka totoo ito, sir? Ikuan yan, marami namang mga history. Kasi yung so, nagkamali ito libro nyo, sir? Nagkamali ba ito? Hindi yan nagkamali kasi yung una kasi mayroon namang sumulat sa mga libro na yung view nila ay yung advance hindi nakatakdo kasi sa history sa Seventh Adventist i-organize talaga ng mga pioneers 1863 yun talaga. So itong 1893, sir, ano ito, sir? Clarice yan, 1863 1868 yan ikuan sa'yo. So ano itong ang Iglesia Adventista na organisar noong 1893? 1893, sir. Hindi po yun Adventista na General Conference kasi marami pong tinutukoy ni Ellen G. White sa prophetic system niya. So iba ito, sir. Tuloy ko yung basa, sir. Ituloy ko yung basa kasi wala pa namang period dito eh. Ang Iglesia Adventista na organisar ni adtong 1893 nga adunay 3,500 kasakop tunga sa mga dosina ka mga komprehensya nga 30 ka kilometro og usa ka komite sa General Conference nga may 3 ka tawo. Ano ito, sir? Wala problema na kay marami namang mga Adventista ngayon. General Conference ito, sir. Kasi General Conference po ito. Mga basang General Conference dyan, GC? Sa ano, sir? Pakilinaw lang, sir. Sa English translation ito, sir. Sa English translation, yung... Meron ka ba dito na kuan? May English ka ba dito translation na The Last Day Events? Kunin ko ha. Complete ako. Bigyan kita ng Great Controversy. Basahin mo, sir. Basahin mo. Ito.
ito, may libro ako. Ito, kita mo ito. Oh. Ito, same tayo. I don't know, yung ano sir, yung Ito pa rin, Depintas Daily of, ito, Depintas yung ano, yung last day events, meron ka ba? Yung ganitong mismong cover sir. Yung ganitong mismong cover. Ito po. Yan. Pakibasa daw sir sa page 55. Try mo nga, Okay. page 55. Yung may mga parang footnote sa baba. Ang atin po yung asking ngayon, hindi po tayo mag-ipit-ipitan kasi linawin natin kung ano ang Sige sir, walang problema. Lilinawin lang natin ito sir kasi linawin natin gusto kasi ko may lang mga distinct magkaalaman na sir kung bakit sinabi mo 1860 dito na organizer kayo Oh, 1893. Oo nga, sa history. Meron akong history. Sige sir, pakibasa daw sir. Pakibasa lang ano. Wala po page? kasi akong English translation. Page 55 siguro sir, bakit tugma tayo? Bigyan kita ng bigyan kita ng English. Meron ako dito marami. Sige sir, bigyan mo ako sir. Padala ko sa Palawan, basta bigyan mo ako ng kuan ganang para pang yung tracking number niya, bayad niya. Ito, marami. Ano? Ako pa magbigay siguro sa iyo sir ng shipping fee, ganon? Ping pay. Oh. Bigyan kita Sige ng sir, bro. i-confirm mo sa ano sir, sa ba nga inyo sa inyo? Sa kuan ngayon sa Mindanao. Mindanao, sa banda? Cagayan, Dero City. Cagayan, malapit lang. Ay ano mo sir, i-confirm mo sa Giante. I-confirm mo sa Giante kung magkano yung shipping fee nila, saka na ako mag-Gcash sa'yo, ano? Okay po, bigyan kita ng great controversy po. Napo, meron ng great controversy. Sige. Yung Good. Okay, bayaran kuan ko ito ha. Okay, ito, basahin mo it's muna not yung wise. page 55 daw, sir. Kuan po, bro, kanang tama pong sinabi ko, hindi po ito ang footnote dito, hindi po yun. Ito extended lang po ito 1896 bigyan mo to 1896. Dito, sir. Dito, sir. Basahin ko muna. Sige, sir. Ito, di ba dito sa Testimony of the Ministers Gospel Workers 342 page and 1896. So, wala nagkamali kasi ganyan mga years. Hindi yan, sir. Okay. Hindi yan, sir. Itong ano, sir, basahin ko ito, basahin ko sa baba, sir. Sa baba. The Seventh-day Adventist Church was organized 1863 na malagi. Saan bang tunay dito, sir? Kasi sa Bisaya 1893 diyan 1863. Anong totoo nitong taon, sir? Ano bang tito ko 1863? Wala namang 1863 sa English dito, sir. Dito, sir, sinabi sa Bisaya translation, sir, ang Iglesia Adventista na organisar niya itong 1893. Diyan sa English translation binasa 1863. Parang baliktad ata. Saan ba tunay na na-organisar kayo? Ito po ang hindi binabasa mo. It does not wise choose what man of President General Conference. It works. The General Conference has extended. So, wala namang problema kasi ang manuscript kailan kayo talaga, ano ba talagang fix na na-organisar kayo, sir? 1863 o 1893? 1863 po. So, itong 1893 na binanggit dito, ano to? Kasi sabi ng pastor na kinausap ko dito sa amin, sir, sabi niya, nagkamali No. Sabi niya, kino-confirm ko ito, sir, nung nagkaroon sila ng Bible study dito sa aming barangay. Ang sabi niya, uy, nagkamali lang ng pag-print yan, brother, kasi alam mo naman, yung printer natin, minsan nagkamali tayo, tao lang. Tama naman yun. So, wala. Ganun sabi niya. Okay, kung makuha ka na, bigyan mo ako ng... Sa'yo, extended. Dito, nagkamali. Si pastor, sabi niya, nagkamali yung pag-print. Ikaw, extended. Siya ba kayo tunay nito, ano? Straight to the point. Wag natin i-misunderstand kasi ito, it is not why choose man of the president, the General Conference. The work of the General Conference extended. Kasi yung year ang totoo na pa-organize sa 70 Adventist sa history, sa 70 Adventist, kung doon ka sa Google, 1863 yan to 1896 o 1863. 1863. Sa Google? Hindi ka lahat na maniwala sa contributor sa Wikipedia. Mayroong mga tao dyan na mali ang kailang informasyon. Mali ang mga informasyon. Kung kapag... Anong kuha natin, sir? Anong source natin sa Google pwedeng kuha, sir? Yung Wikipedia? I-search mo yung kuwan. History of the Seventh-day Adventist, Biblical Research Institution. Dara, sir, Wikipedia, sir. Seventh-day Adventist Church, Wikipedia tayo, ha? On May 21, the Seventh-day Adventist Church was officially founded in Battle Creek, Michigan. Ito?
Sige, ituloy mo. Wala namang problema dyan kung anong The organisasyon. denominational headquarters were later moved from Battle Creek to Tacoma Park, Maryland, where they remained until 1989. Ito? Oo nga, organize from 1863 to mataas naman yun ang pag-organize kasi hindi man madali yan. Sinong nagtatag? Basahin natin ito. Founders, Sige. tagapagtatag sa Tagalog. Si Eileen Goldwhite, si J.N. Andros, Wala o nang si problema Joseph yan. Bates, at Silang mga- si James silang White. So, hindi pala tatag ni Yesu Cristo ito, ano? Ha? Straight to the point. Kung mag-base tayo po sa body, yung kalaman natin, yung pag-organize sa Seventh Adventist, marami naman na claims na si Kristo ang ilang nagtukod sa sa church. Pero So, halimbawa, sir, ganito, sir. Wait muna. sige. Ako muna magsalita, iliwagin kita. Ito po talaga. Kasi dito sa buong sa sanlibutan, hindi talaga. Sir, may babasahin akong comment, sir. May babasahin akong comment. Wait muna. May comment, sir, oh. Ganito lang. Yung mga nag-comment, wala na akong pakialam, inyo ito. Matod pa sa nag-comment dire, klaro kayo ang kugmo sa SDA. So, imuha po na, no? Sige, sir. Wala nang problema dyan eh. Ma-comment yan eh. Okay. Mo ni siya ang kuan ato na ibisaya aron man ay gid ha. Kay magtagalog Sige. sa Manila. Gamito na to. Ingon susirit gamito na to. Tagalog section po kasi ako ngayon paggabi, sir. Straight to the point. Kasi yung sa history sa Seventh-day Adventist, kung punta ka sa website sa Biblical Research Institution, Andrews University, lahat ng ang kanilang mga worldview ay ang Seventh-day Adventist, ang nagtayo ng nagbigay ng name ng Seventh-day Adventist, talaga yung mga pioneers. Pero ang doctrine, yung spiritual doctrine po ng Seventh-day Adventist hawak namin ngayon based from the Bible, not the human being. Yun kasi yun ang misinterpretation sa Roman Catholic Church. Paano natin magsabi tayo na si Kristo ang matatag? Siya ba ang nagtatag ng iglesia? Siya ba ang nagpanday? Siya ba ang lihat ng mga symbol? No, organized ng mga tao yan. Kasi ang base yan, yung ating doctrine nagfollow doon sa Biblia na tinatag ng mga pioneers based talaga sa Biblia ng mga pioneers. Kami, ang aming mga Seventh-day Adventist, yung teaching namin, hindi from the pioneers Ellen G. White, no, from the Bible. We need to, the Seventh-day Adventist was follow the doctrine of Jesus Christ, written in the Bible. Wala problema, anong organize mo? Problema yan, ang organize yan. So, sir, halimbawa lang, sir, ha? Ako po, sir, mag-organize din ako, sir. Mag-organize ako ng sarili kong samahan, sarili kong organisasyon. At yung mga doktrina ko, sir, binase ko sa Biblia, walang kulang, walang labis, lahat meron sa Biblia. Matuturing mo ba, sir, na yung samahan ko na organisar ko, halimbawa, kahapon nag-organisar ako. Pagka alas 3 ng hapon, punta ako sa Security Exchange Commission, pinarehistro ko na. Ako yung nag-organisar sa pangalan. Yung pangalan ko is, halimbawa na lang Iglesia di Kaluwasan Todo Langit. Halimbawa lang ito Now, sir, yung mga doktrina ko nakabase talaga sa Biblia. Walang labis, walang kulang. Matuturing mo ba ito, sir? Natatag ako ng Panginoong Jesucristo sa mga ko? Straight to the point. Ma-consider natin yan kasi yes, tama talaga. Kasi yung sabi ng Panginoon, kung ano ang ginagawa mo dito sa lupa, ginagawa din sa langit. So meaning, kung nag-asking for the Holy Spirit, yung guidance, yung kaalaman mo ng galing sa Biblia, kung naghingi ka ng guidance of the Holy Spirit from God. So, ma-recognize mo yan na kung ang doktrina mo ay dinala kapag magbigay ka ng yung organized ng pangalan, officially yung religion mo, yung base po dito sa Biblia, wala namang problema yan. Yes. Yes, wala tayong supak. Wala tayong sir, meron ba tayong mababasa sa Biblia nito, sir, na ang tao binigyan ng Panginoon na autorisasyon na magtayo siya ng sarili niyang samahan, organisasyon? Ikaw nagsabi. Ikaw nagsabi nagtayo kasi halimbawa lang yung akin, sir. Halimbawa lang yung akin eh. Sa Mateo 16:19, Mateo 18,
nga kung unsa ang authority, kung ano ang authority sa duta sa dito sa lupa, yun ang authority sa langit. Kung bigyan tayo ng kaalaman ng Panginoon upang organize ng ating iglesia, yung iglesia ng itinatayo natin dito sa lupa, based ba ito ng doktrina ng Panginoon? 'Di ba? Yun talaga ang mga Seventh Day Adventist. Wala namang pusopak diyan Sir, na nag-organize. by the way, sir, by the way. Wala naman Ito si, tayo, kilala mo ito si Warren Basiril? yun talaga kasi yung mga libro mo na ginagamit depende po sa context yun kasi marami pong mga Seventh Day Kilala mo ba ito Adventist si na iba Warren Basiril, sir, yung mga ngaral, sila Amores, kilala mo yon? local conference yan nagkuan hinamon ko yan Sila po, sila sir, nag-claim din sila na yung doktrina nila na sa Biblia talaga based on Bible. Pero bakit hindi may turing ninyo, sir, na sila itatag ng Panginoong Jesucristo na pareho naman yung doktrina ay nasa Biblia? iba kasi wala ka dito sa Seventh Day Adventist kasi iba ang kasi ang principle na hinuhold ng JC yun talaga ang unang tinatatag doon sa Battle Creek kasi mayroong history ang Seventh Day Adventist bakit nagkahiwalay. Mayroon tayong ISDAR, mayroon Seventh Day Adventist Reform Movement na El Todo Mundo, mayroon tayong 4060, mayroon pong local conference, offshoot, tanan, Wilderness, Elijah, lahat ng mga Seventh nanggaling yan sa jail conference kasi yung mga misunderstanding nila sa prinsipyo na hindi sang-ayon kasi lumalabas sila, yun ang totoo. Wala namang problema yan kasi bumalik siya sa Seventh Day Adventist, welcome sila kasi meron na silang mga misleading understanding po sa doctrine. Lumalabas di ba nagkatanungan kayo last ni Warren, di ba? Meron naman silang nagkatanungan kayo, di ba? Wala naman sa Biblia kung kapag church, kapag organization, saan mababasa ay ito ay makasala? Wala. Kasi authority ng government sa Roma chapter 14 1 to 3 dapat magpasang-ayon. Sir, ano yung point of view mo doon sa sir? Mateo 16:18 nagtayo si Kristo ng iglesia, sir. Sinong iglesia na yan, sir? Ay, sa Mateo 16. Okay, so kapag istudihan natin ang context diyan sa Mateo 16, yung audience yan di ba sa original, sir, hindi nagngalan ng ating Panginoong Jesucristo sa original. Hindi naman siya nagsabi na I will build my Roman Catholic Church, I will build my Seventh Day Adventist Church. So, wala. Anong iglesia na yan, sir? Anong iglesia na yan? Anong iglesia yan? Hindi ko makasabi 100% ng anong iglesia yan kasi wala namang Seventh Day Adventist, wala namang Mormons, wala namang iglesia ni Cristo. Ang iglesia ni Cristo, yung meaning nila ay out of context kasi building. Yun ang iglesia dyan, hindi yan building. Kasi sa Greek yan, yung building ekonomiyo kasi house builder. A house, for example, kanang tinutukod niya house builder yan. Kasi yung iglesia yan, yung church dyan, iglesia, mga taong tinatawag. Yun kasing tinatao, sumusunod sa Panginoon kung ano ang ibinigay ng instruction tulad ng 1 Timothy chapter 2 chapter 19 na mayroong silyo, mayroong hiwalay sa makadiliman at mga practice na hindi sangayon ng Panginoon. Yun nakabase yun sa Matthew chapter 16 verse 8. Makita mo natin kung ano ang kanyang manner, ano ang karakter nila na sumunod ng utos ng Panginoon. Di ba? Wala namang Roman Catholic Church so except sa di ba, sir? Yung ibang mga diba, Biblia natin, yung binibigay ninyo, hindi ko yan tatanggapin kasi hindi mabasa yan sa original. So, pag itinuloy natin yung basa doon sa verse 19, di ba? Pag itinuloy natin ang basa sa verse 19, sinabi, and I will give you the keys of the kingdom. Yung susi sa karya ng langit, binigay ni Kristo kay San Pedro. Noong namatay si San Pedro, sir, kanino ibinigay ni San Pedro ang authorization? Sinong binigyan niya or in Bisayan, gibilinan? Di ba ang claim sa Roman Catholic Church, di ba si Ignacio? No, hindi. Si Ignacio, wala kaming claim na si Ignacio binigyan ng susi ng kaharian. Wala ho. Apostol ni John Apostol ni San Juan yan si Ignacio pero hindi siya binigyan ng susi sa kaharian ng langit. Kasi ito talaga hindi ko po masabi kung sino po ang binigyan ng K kasi yung K yan hindi so, sir, na
Mas Hindi ba mas literal okay, na kandado sir. yan, Kay? Doctrine Oh, lang lagi yan, lagi. Authorization yan, authorization base Hindi, sa authority, power. Oo. Sa authorization, sir, yung namatay si San Pedro, kanino ipinasa at iniwan itong authorization? Sinong tao na binigyan niya ng sabihin na lang natin na ikaw, Brad, halimbawa, binigyan ako ng Panginoon ng ako yun si San Pedro, halimbawa lang ano. Noong ako na pumanaw, so sabihin ko sa iyo na Brad, ikaw yung bibigyan ko nito sa authorization, ipagpatuloy mo ito para hindi ito mawala. Pero base kay San Pedro, sir, sino kaya tao na binigyan ng authorization niya? Yung sumunod sa yapak ni San Pedro. Kasi hindi ako makabigay kung sinong mga tao na yung nag-continue ng power kasi sa Biblia wala tayong mabasa diyan kung sino ang mga tao na ibinigyan. Kasi yung tayong mga tao, kung yung sinabi mo kung anong authority, yung main interpretation niyan diyan sa Matthew chapter 16. Ganito lang, sir. Ang authority ng Ganito Panginoon yung based sa doctrine niya. ganito yung Doctrine maganda, lang. Wala, sir. Hindi ako magbigay. Ganito yung maganda, sir. Wala. Sabay-sabay Sir, tayong di ko alam- hahanapin natin di ko yan, alam sir, sino, kung pero sinong taong lahat binigyan naman ni ng San religion Pedro, na- sir. na- O lagi, sabay tayong hanapin yan, sir. Pag nakita mo talaga, sir, na ay si Tarpulano pala binigyan bago namatay si San Pedro, at dito mababasa natin yan sa source na yan, oh. Yang simbahan na yan, kung saan kaanib si Tarpulano, diyan tayo magpabinyag, sir. Kumbagay sa Bisaya na pagkasalita, sir, kung kinsa tong taong gibilina ni San Pedro anang yabiha, muna itong pangitaon, o sa reliyon na nadata magpabunyag. Straight Dili- to the point. Depende sir kay nga naman. Depende kay kakana nga gibilinan nga iglesia anong tao lamang sa mga tao lang nga doktrina ang pandili sa biblical nga doctrine, philosophy and biblically hindi dili ta mosunod niya na kay kana nga doktrina wala na coincide sa Biblia. Out of order. So, siguro, sir, mayroong iniwanan ni San Pedro, at nung iniwanan ni San Pedro, sir, siguro kapareho sa kanya ng pananampalataya. Alangan naman kasi ikaw, sabadista ka, iwanan mo ito kay, halimbawa, binigyan ka ni Ellen Goldwhite na authorization. Ay alangan naman kasi pag ikaw ay pumanaw, ibibigay mo ito kay sa mga offshoot, di ba? Hindi lang po nag-base po sa authorization sa isang tao. Marami po kasi po kanang binigyan ng Panginoon. Ito hindi lang po si Peter. Kung kapag mayroong tao na sumusunod sa Panginoon, pwede din siya maka-organize na same sa doctrine sa Biblia. Kasi wala namang, huwag mong limitahin kung ano ang authority ng Panginoon. Sino nang bigyan ng authority, kapag tanggapin natin, yun ang kaluluwa ng kalooban ng Panginoon. That is being harmonious when God seeing us our heart. Sir, Wala namang problema dyan. Wala namang problema dyan. Ako naman magtanong. Sige, magtanong ka. Wala. Nako naman, kanina ka papasok na pasok dito. Ay, akala ko ba'y magtanong ka? Ako na lang nagtanong Ano, sa'yo. Sige, magtanong ka lang. Actually, i-clarify na ako sa history sa Seventh-day Adventist sa 1860 manggod, mao na ang pagtukod og mga buildings may tungod sa mga libro, sa mga pamphlets nga gi-spread dito sa Battle Creek, and then pagka 1863 sa May mga 1, and then doon na nagbigay ang mga pioneers, nag-meeting sila, yung mga pioneers, naghatag sila name officially. Pag 1868, 1890, diya ng 90s, na-organize na ang Seventh-day Adventist nga mayroon ng mission, mayroon ng conference na mayroon nag-elect na sila ng position, sino ang presidente, wala namang problema diyan. Kasi kapag kung diyan nato makita, doon natin nakikita kapag tinatag ay kapag nag-organize si Mrs. White at kasama niyang mga pioneers, yung asawa niya, yung husband niya at yung mga pioneers, wala namang problema kasi ang Seventh-day Adventist nag-base po sa standard of the doctrine from the Holy Scripture. Walang bias, wala. Kaya ako naman Sige. magtanong sa'yo. Sige, magtanong ka. Sige. Okay, bro. Diyan sa Matthew chapter 16-18, meron bang Roman Catholic Church sa original o wala? So sa original yung hanap mo, sir, wala namang binanggit ang ating Panginoon si Kristo na I will build my Roman Catholic Church. Kasi bakit ba nasabi ni Kristo na hindi niya pinangalanan ng kanyang iglesia? Sa simpleng rason, dahil hindi po bias ang ating Panginoong Jesucristo. Kung pinangalanan niya yun, na nagbigay siya ng exact name, ay malamang
Yung nga Roma 16 hindi nga proper name, maraming nag-claim. Ano na, isa ni kaya Cristo. ba Ano, pinangalanan ni Kristo? Kaya nga niya hindi niya pinangalanan dahil ayaw niya na may mga maraming magkiklaim. anak mo ni bro. Kung atong masabtan diya ang concept manggod sa Mateo 16:18, ang word diya agud nga iglesia, dili man na building kun dili Oh, wala namang nagtuturo na building 'yon. Wala namang nagtuturo Katoliko building na tinayo ni ating Panginoong si Kristo. Yung sinabi mong Mga church tao yan, na mga tao. pinagmamayabang ng Katoliko, yung istruktura siguro, yung mga sinabi ni Peter Pindon, di ba na ay, ang nagtatag sa iyo si patay na dong sa Cebu, iba yun. Sa Manila, iba, istruktura yung ibig sabihin niya. Yung bang mismong nature of the church, yung mismong group of people, sino ba nag-organize, nagtatag, nagtayo, nag-build niyan? Di ba si Kristo? O pag sinabi natin na istruktura, yung magagarang katedral, magagarang parokya or diocese, yung mga ika nga, nung nasa diocese, di ba, may katedral yan. So, mga pioneers na yan na mga misyonaryo, yung mga ganon. So, meaning, Kalimitan nga, mas may mga katedral na mas luma pa sa sa inyo. Sige, sige. So meaning bro, nga nag-claim ang Roman Catholic Church nga mao na ang Roman sa Mateo 16 kanang church diya mao na ang Romana Katolika. Kana ba nga gitukod ni Kristo diya nga may tungod sa ekonomiyo kanang word diya nga builda wala lahi man na diya kanang sa church kanang iglesia diya compound word man at of man ang ik diya. So meaning kanang katawhan ba nagsunod man sa doktrina sa Biblia? Nagsunod wala? Yes or no? Ano bang ibig mo sabihin yung sa Katoliko? Yung katawhan kasi alam mo yan yung iglesia people yan. Pulling out. Nagsunod talaga. Nagsunod. Bakit? Kung hahanapin mo doon sa history book, kaklaruin ko lang sa Biblia walang binanggit ang ating Panginoong Jesucristo na ano ba yung pangalan sa iglesia na yan, kung nagbigay ba siya ng specific na pangalan. As far as the Bible is concerned, Christ founded the church. Nagtayo siya ng iglesia. As far as the history book is concerned, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Straight to the point. Paano po na-conflict po yung explanation niyo sir kasi yung Yabis binigyan ng authority Kaya nga kanina 'di ba nagtanong ako sa iyo kanina. Ay lilinawin ko lang Hindi naman conflict. Kaya nga nagtanong ako kanina sa iyo, kung sino bang iniwanan, kung saan ba iniwan ni San Pedro itong susi na kaharian ng langit? Sinong taong iniwanan yung sa Bisayan gibilinan? Iba? Wala kang naisagot dahil hindi mo tanggap itong si Poplinos ay siyang pumalit kay San Pedro. Kaya nga sinabi ko sa iyo, kung nakay Bisaya lang ta sira. Para maklaro sir, kadali lang magbisaya sa kadali para ma-explain yun akong tarong sa imo kung magtinagalog ko muraman og kuan. Di ba? Inani sir, kinsa magyud tawhana gibilinan anang yabi sa gingarian sa langit pagkamatay ni San Pedro nga gitag-an na ra ba ni Kristo na nga lain na ang magbako sa imuhang katungdanan. So imposible naman kasi San Pedro wala pud sa gi-mentions Biblia nga nikamatay na ko. Ihatag na ko ni Jomil Baloria para siya mo sunod siya mo padayon wala man. O ihatag na ko ni Iling Goodwhite wala man. So kung kinsa man tawhana, di ba gi-challenge ka nako pangitag tao nga gibilinan ni San Pedro ug asa na karong yabiha kay mao unay atong pasakupan nga simbahan ug usang relihiyon na. Pero wala man kitay mahatag kun atong kaugalingon nga pagsabot base na ta dayon dire sa kasaysayan. Sa kasaysayan, di gina madinay nga doon natay gitawag na tong chronological list of pope. So gikan ni San Pedro hangtod ni pagkamatay ni San Pedro gihatag ng maong otorisasyon ni Pope Linos. Hangtod na karon ni Pope Francis. Mao na nga matingala ka nga ang simbahang Katoliko do na may dagan kay mga panudlo nga wala na ma-record sa Biblia. Kay kada Santo Papa nga mapuli ani simbahan na doon na sa himuon nga development sa simbahan, of course naman, dili na masuwat sa Biblia kanang mga development kay yahan naman ng patakaran, panalitan sa una, sa kinsa pa'y unang nihimong Santo Papa sa Katoliko, di ba si San Pedro man, di man ginamalikayan sa kasaysayan, the first Pope of the Catholic Church is San Pedro. Wala man mo hatag si San Pedro autorisasyon or kining development or panudlo sa simbahan nga magrosaryo mo
kay kani rosaryo importante kay ini kay pawa ni siya wala pa man na sa una nila gitudlo kay ngano man ang content sa rosaryo naa naman na ilan naman ang giwali. Gawali sila content sa rosaryo, maanamo, magimaya ka Maria, kadeng gitawag na tog Sorrowful Mysteries, Joyful Mysteries. Ilan na nang giwali daan dito. So meaning Nang labay ang mga katuigan nga niabot ang mga nagkalain-laing Santo Papa ni Puli gikan ni San Pedro, panlitan si kining mga Santo Papa namo sila lang ni proklamar nga oy magampo tag santos nga rosaryo kay mo ni sugo sa tulangit tong inahan kay nagpakita siya ngadto ka Santo Domingo. So aprobahan na Santo Papa wala tay mahimo. Ang sa mga apostoles sa una, wala pa sila magsugo nga magrosaryo mo, pero ang content sa rosaryo, ilan na nang giwali. Sige, laing pangutana. okay, so Straight meaning kanang to the point. so meaning bro, kanang Mateo 16:18 ang word grammatical sentence di ang word nga iglesia masabtan nimo. Unsay pasabtan? Ang word yang Oo. okay. Okay, so wala na problema. Mo niyo. Okay. Pero dili na ako na, ako lang klaroho na, basig magproblema na siya. Dili na kang Eileen Goldwhite nga imong gipasakupan karon kay matod pa nimo 1860 ra mo na nanungha. O niya, galibog na po ko ani kay inyong libro hitabo sa katapusang panahon. Ayo bro, 1893 dire diha sa imong gibasa 1863. Libog kayo ang tuoy asa mo na organisar. Nya imo na lang gisalo nga lain-laing explanation. Libog na jud kog samot ani. paminaw sa mana siya bro. Actually bro, kung mag-base ka sa kasaysayan sa 70 Adventist, majority gid Nya, sa mga kadali lang ha. 60 Nya matod pag ginimo ganina, daghan kay mga nagsugod ra gid shoot karon dai mo Amerika. Ang gitukod ni Kristo si Jerusalem andi mas Amerika. Straight to the point. Now, og tinuod ning giimon, di ba? Ang imong singgit sa imong kauban, gipiya lang pulong sa Dios sa mga Hudyo. Kutlo dayog Bibliang basad to sa Roma. Wala sa may labot. Eileen Goldwhite ana nga taga Amerika man siya. paminaw sa bro. Straight to the point. Problema Sige, na, wala may problema ana. Kasi nagdala lang to sa Amerika. Bro, seryoso ko dan. Sige. Pulpula tayo sira masabtan nato kay aron nga unsay concept mamo ni wala ang tan nga mga 70 Adventist nga sa imong na imong na-counter karon wala may problema sa ilang explanation dili man contradict ana mao ni siya sumala sa imong giingon gina nga body instructor nga kini nga church gitukod ni siya gi-organize sa mga tao diri nga lugar sa Cebu same gyapon sa imong perspective nimo nga mo ay pamaagi wala pa Instructor man ang ilang gitukod Cebu. makita ang wala pa 70 Adventist makita nimong kinaiya based sa kinaiya og batasan nga ang pagtulon sa 70 Adventist makita nimo nga naa na gid niya sa Biblia. Sa Biblia bisan pa wala pang mga pioneer 70 Adventist wala pa kay sabat keeper sa unang panahon. Ana tay bisita diri. Sir, may gabi sir. Sabat keeper naa na. Ay, kadali lang bro. Si Brad Jumel say paminaw nimo bro kay magkuan sa kog tubig kay atong imnon ari kay murag yuhom ko. Sige. Sige brother Jumel. Balik ra ko. Manay brother Jumel masabtan brother Jumel ang 70 Adventist tinuod nga ang pagtulunan gikan sa Biblia sa Jerusalem kay ngano man kay ang mga tao sa Jerusalem sabat keeper man nagtudlo man sa mga pagkaon dalumtanan di ba wala pa 70 Adventist na ang batasan sa kinaiya nga nagtudlo sa Biblia ng source doktrina kay organize lang si Aaron Parper sa atong kapanahoran karon sumala sa gisulti ni Eugene nga instructor nga mag-organize nga 70 Adventist sa tibuok kalibutan based na doktrina sa Biblia wala na kaugalingon pioneers nga ilang doktrina mao na ibuti sama gyapon sa Katoliko mao na same gyapon sa Katoliko mao gyapon na wala ipon problema pero ang problema lang disadvantage lang kay ang tanan nga nasa Biblia ang Katoliko wa man sige ko tanan ko matod nimo ang iyong pagtulunan naagikan sa Biblia. Ako mo na bro. Kung walay Biblia bro. Kung walay Biblia, kung walay Biblia nga na-compile. Akong mo na asa man mo manundog og mga pagtulunan. Dili bro, kay dili pwede nga kaingon ka nga ayo limitahan nimo nga ang kaalam sa Ginoo kay ngano man. Kay gipredict na madaan nga ano na scripture. Na scripture ayo limitahi. Ayo limitahi ang knowledge sa Ginoo kay bro, asa ba? Ako mo na bro, klaro kay bro ha. Kaya dili na to kalimtan brother, premise ni brother ha. Premise niya. Ang mga apostoles si Kristo o ang mga church father ayaw sabay pangutana bro kato ayaw sabay statement kato pangutana mo gina premise man ako premise kailan kasabot ang premise
maton maguni mo God, ang inyong pagtulungan nas Biblia. Mula akong pangutan na gali nimo karon kaya mga apostolos wala magdito dala Biblia. Kung walay Biblia nga na-compile sa Katoliko, akong pangutana, asa man mo manundog og pagtulunan. Tubag Tubag. asa Dili mo. sayo pa ganting wala admitting sayo Uy, tubag. imong statement nga naman maingon ka nga Roman Catholic may nag-compile mali ka sa history. Kay nga naman ang gipiyal ang mga pulong sa mga Hudiyo. Kabalo ka unsay Qumran, kabalo ka unsay Talmud, kabalo ka Dead Sea Scroll, gisulat na dito sa mga sa panahon ni Abraham likely nasulat Ako, sa tubag. mga pulong kita dito sa panahon ni Di Isaiah ako lang, scroll. klarohon ako ha. Kani bang mga original nga manuscript, Brad? Asa naman ni karon? Kisa may nag-preserve ani. Jumel sa hilom sa kadiya, si Jumel sa Ah, sige sige Jumel. bro, Eugene. Kaya ana magud siya bro Ganting Eugene wala- ba nga ang ilang pagtulunan Admitting bro di na Eugene. uyunan. Sige. Ang O sa day pangutanan niya unta? Dili Anya mag ako pangutana Si Jumel bro mo tana. Eugene. Ana magud siya bro, Lagi. ang ilang pagtulunan bro Eugene nas Biblia. Kumre, ang pagpahula sa adlaw Sabado, pagdili ka og baboy. Kadali lang, bro. Ako say mahimo yung moderator na para di kaya gaw. Sige. Ah, sige. Muna nangutana ko karon. Gibo ka ron. Kay ang mga apostolis manggo bro, wala gito'y dala-dala Biblia sila. Muna akong pangutana mo ni. Kung walay na-compile ang simbahang Katoliko o Biblia, akong pangutana, asa man mo manundog og mga pagtulunan o doktrina. Tubag, Mali ang imong mali ang ganting wala tanimiting dili ko na uyunan kay nganuman ayaw mo og kanang Di na niya uyunan, bro. Di niya uyunan. Nganuman, ang pulong sa Ginoo gisulat dito sa mga Hudiyo gipiyal sa pagtulunan si Peter dili hintil mga Judeo Jewish man to si Abraham sa panahon ni Abraham giklaro ng daan diha nga mabasa nimo in verbatim or verbatim siya nga system sa clay sa panahon ni Isaiah scroll atong kapanahonan karon matud pa sa Daniel chapter 7 verse 25 pag-usabog balaod ang kaala mudagsang dito og mo ni gipiyal sa Hudiyo walay Roman Catholic nga kon assume niya perception wala pa Romano ang mga Hudyo, wali na sila. Sige. Sa mga Ani Hudyo, daw, bro, kaya Jumel, yung tubag, gipiyal sa mga Hudyo, wapay Romano Katoliko. Ako itubag. okay. Kung aduna na Romano Katoliko, Apulong. nga akong mabasa bro, anang panahon sa pagcompilation, dawaton nimo karon nga na makaka. Biblia akong basahon, wala Biblia. nganong dawaton man ako nga ang history man taka mang base man ka sa Biblia nga ang pulong sa Ginoo history. gipiyal manay mabasa na gipiyal dito sa mga Hudiyo pero wala ako kabalo usa nga teksto na pero nanay mabasa nga Roma gipiyal nga to sa mga Hudiyo nanay Roma 3:2. kani si brother daman ni mabasa kani si brother naman sige, mabasa sige. nga gipiyal sa mga Hudiyo Ipial sa mga Hudyo. Daghang kayo. Sige, bro, ayahang gingon, Roma 3:2. Sakto ba to? Yes. ibasa Sige, palihog kong basa diya. Okay, aron maklaro na to. okay Kining okay, kaya ko na bro. Kay GPL man sa Hudyo bro, kung na bro. Kining Hudyo nga GPL ani bro. Oh, kay GPL man sa Hudyo. Ako na nimo. 70 Adventist ni sila o Ay, kadali lang ha, bro. Nakadungog di ko itong imong question ni Baclaris kinsa may pinakauna nag-translate og Tagalog nga Biblia. Ang iyang ingon is katkuan ang Sige, Philippine bro. Bible Society. yeah, yeah. mula yung tubag niya. Yang tubag pero sa kasaysayan dili ha. Si Abriol, Dili si Abriol kani ang banal na Biblia mo ni unag yung na-publish bisan ng Pilipino, aminado ana, Philippine history. Palos pastor Baclaris Sige. bro Eugene. Sige lang. Natulan ng kuano, natulan ng pasayloon sa kay tawag sa di mo sa man. iyang programa lagi di mo unawag gud kay di mo makalusot Dire. Sir, Imo naman lain man kayo, kita'y mangutana. Ang gipangutana na inuoy nakadaog, ang nangutana na napiki. dili oy kay dapat mo tanan gani mo kay Wala. clarify ninyo nga naglibog mo sa doktrina sa 70 Adventist kag Pastor Baclaris kay di mo makalusot dito mo kay sige bro sige padayon bro Jamel akong punta na nimo ba kay GPL man sa Hudyo. Okay, GPL man sa Hudyo. Akong punta na. Kining Hudyo nga GPLan, akong punta na. Sakop ni sa 70 Adventist ni Lindsay White, sakop o dili? Kategorikan. no kung Rasa. mangingon ka og no gyud kay ngano man mangingon ka og 70 Adventist ka Dili daw, no daw. Adventist No. sa Roman Catholic wala pa bisan pa Roman Catholic ka Roman Gipil man Catholic sila. Church ang 70 Adventist pero nanay Di ba batasan mga manginhan Adventista? nga pagtulon sa 70 Adventist sa keeper pagkaon dili klaro kas Biblia oy bisan pa wala pa 70 Adventist klaro na dili adumeng ista sa batkeeper mo na pagtulon sa 70 batkeeper na, Adventist kabalo man gyud ko nga bisan Roman Catholic wala pa niya ng adlaw sa gipyalan sa mga Hudyo kaya ang atong sabto ang logical term ba nga unsay concept mo man na bisan Roman Catholic wala may Roman Catholic gani wala pa ato nga tabla ta Okay, wala bro. oy. Okay. Oh, sige Okay bro. Kay maton nimo bro, dili maging ka ang Katoliko man nagkumpay sa Biblia, kung bauta na.
kay dili man ka Katoliko sumala nimo ang nagkumpal sa Biblia. Ako po tara 70 Adventist ang nagkumpal. Wala po tayo mga ebidensya nga kanang mga exactly gyud nga na-compile. Wala. Pero kana nga klase nga kanang pangutana imo gina siyang ikut-kuton pag research kay nga naman daghan ng mga Bible scholar mag-claim sila nga ang ilang ilang information dunay kulang. So dili Okay. po nato dili po nato makuan. Sige, bro, Jomel. Adventist Bible wala gyud. Bro Jomel, Ah, namatay isa ka bisita, hatagan na to nig panahon sa pag-istorya, kamurag panikad naman mo istorya sad. Sige bro, mayong gabi bro. sige, magabi dia bro. Kay ang ala ning isa bro kay makita Hindi bro, na bro, ana lang ni bro, before patuhugon ni si brother, kanina akong amigo na ko ni Adventist man ni, motana ko ni brother Jomel po, puli-puli pud mi. Best Sige sa, unsa may concern nimong brother Jomel? Okay, motana ko sige. bro. Sumala, Kay kumani mo pangutana, si kaning isa na to kasabadista pong kauban dire, papangutan-on sila ko ning brother Jomel. Sige. sige, okay. Moni Ako pangutanan ako, brother Jomel sa imo ha, kay nag-angkon mo nga si Peter, unang Santo Papa sa Roma. Unsa may kinaiyan ni Peter sa Balaang Kasulatan, Sabat Keeper o Sunday Keeper? Salamat Tubag, yes or no? Sunday Keeper o Sabat Keeper? Okay, tubag ko. Yes, Ako tubag bibigyan. na. Okay, Sabat keeper pero dili na pagtulunan bro nga Saturday kay kaming Katoliko ado na may Sabat. Pag Tama ang ganit ko. Lagi good, very good. Muna ang Katoliko ado Okay, ado na may okay, Sabat okay. sa dili na to kalimtan isip sa isa mo tubag sa ko. Sabat keeper na si Peter sama sa Katoliko, Sabat keeper gyapon mi. Pero which is ang Oh, ba? Sabat keeper repeater kato yang gi-observe nga pagpahulay sa ikapitong adlaw nga mao Sabado dili to observation nga Kristohanon nga pagtulunan kundi nagsunod o nagsunod sila sa mga Sabat keeper nga dili pang Kristiyanos kundi pang Katawan katong na under ikaw, to sa bro. law of Moses. Balaod sa mga Hudyo. Wala sa audio. Sige bro, kay matod. Matod nimo bro. Paminaw sa. Matod nimo kay niuyon ka man. So pako matod nimo kay niuyon ka man. So meaning uyunan gini mo 100% kasi si Peter Sabat Keeper kauban mi ka Sabat Keeper man. Nalo ko pangutana ni isa kasabadista bro. Unsa man na nakas mo balay ron bro? Kadali lang ha. Kani isa ba nakas mo balay ron bro? Tiwas sa sila. Butubag ko bro. Pag lang lima lang. Lima lang kay duha lang. Duha. Si San Pedro sa Batkeeper man matod pa sa to ayan pauta na kauban mo na sila akong tubag dili mo kauban. Kasi si San Pedro bro original to siya nga sa Batkeeper nga nag-observe o nag-obey sa mga balaod sa audio. Nga dili kauban niyo ano man. Kamo sa Batkeeper mo nga sakop man mo ni Lindsay White. Paminaw sa. No, dili. Tinuod gyud mo nga sa balista nga sakop ni Lindsay White. Dili mo kauban siya ni Peter. Ano man, si Peter bro, ang iyang pag-observe Okay. sa Sabat nga iyang giobserbahan, dili to Sabat nga pang Kristohanon. Kundi dili Sabat to sa mga Hudyo nga Sa mga Hudyo. Okay. Sige. Klaro na ko Jomel sa mga Hudyo no. Kalima. Sa Katulungan. Karoon ako ni Bro Jomel katong ako lang ipaklaro ni Bro Jomel kato bang gipahulayan ni San Pedro nga sabat sa mga Hudyo to dili pang Kristiyano no. dili to pang Kristohanon kundi Peter, Hudyo to. Jewish- Sige. Jewish Christian siya. Sige. Okay, Eh, pangutana. Katulo pangutana, Jomel, katulo. Nga sige. Okay, kay ingon ka man nga ang 70 Adventist nga dili mo ipagtulunan ni Peter Sabat Keeper may kay ingon ni Ellen G. White. So wala pa si Ellen G. White, nilutaw na ba ang pagtulunan sa Sabat Keeper? Na wala. Okay, tubag. Ang pagtulunan nga sa Batkeeper mo to'y original Na. kamo sunog-sunog ra mo. Na. Dili po Objection. Ako mo tan mao ni. Mm, Ingon man mm. kanina nga objection. Ingon ka man kanina nga nituon na ka si Peter Sabat Keeper. Wala minisuon kang Peter kay original si Peter Sabat Keeper sa Biblia. Karon kay ingon Ipalihog lang imong pangutana bro, i-repress kay putol-putol diri bro. Sige, unsa tay pangutana nimo? Okay, salamat sa remind brother Gapo. Nawala akong signal diri bro. Hello. Madunggan ako diha. Hello bro. Sige. Madunggan. Go ahead. Okay, thanks brother Gapo for your clarify. Sige, mo ni. Kay ningon man ganina uyon ka man si Peter Sabat Keeper. Niya kami Sabat Keeper. Di ka niyangkon ka kang Peter nga Sabat Keeper siya. Wa ka niyangkon sa 70 Adventist nga kauban mi Sabat Keeper. Kaningon ka under man ni Ellen G. White. Okay, akong pangutana, sa wala pa si Ellen G. White na nabay pagtuluan sa Sabat Keeper? Na wala. Okay, tubag ko.
wala. Aduna na mga sabat keeper pero original to sila ha. Okay. Nga sabat keeper kamo dili mo original. So lang inyo lagi. Pamina sa lagi ba? Pamina sa lagi. Aduna na sabat keeper lagi nga pagpapahulay Okay, sa balo. Maski karon nagpadayon ang mga Judaism karon katong kaning presidente sa Israel si Netanyahu, di ba? Ang ilang adlaw papahulay na sa balo. Original na sila. Kamo sundog-sundog ra mo imitator. Kani imitator bro sundog-sundog walay originality. Wala ba ta bro? Kana mo dili mo tinuod nga sabat keeper. Kanang kumbaga pirated mo na siya tubag. O sige be kay ning last ako ikaw pat nang pangutana kaningon karon kay imo manggayonan nga sabat keeper si Peter ang 70 Adventist sabat keeper ningon man ka nga dili pwede nga magparehami kay dili original. Unsay kalainan sa practice sa 70 Adventist sa sabat keeper ug kang Peter? Unsa may kalainan Okay, nila nga ningon mga di pareha? Okay. Ang dili mo pareha lagi kay silang Peter original. Unsa kalainan? Kamo piki man mo. Dili man na mahimo. Dili porket na Levi's nga original bro nga mosunon niyo Levi's bro. Pareha sa mo tinuod. Ano na piki? Kinsa man piki? Kay ning simbahan nga sabat keeper ko no nga nagsugod. Objection yan ko may define ba nimo? Give me definition. Hatag ang definition sa kuha nga unsay kalainan kay ingon man ka nga dili pareha og observe sabat keeper na may lain. Unsa toy pangutana nimo unsay kalainan sa unsay kalainan sa pag-observe ni Peter sa Sabat og observe sa 70 Adventist kay lahi man ka unsa may Sige. unsay na ang Salamat. ani bro, ani ang concern bro. Unsa may kalainan sa pag-observe ni San Pedro sa Sabat og sa ilaha? Okay, salamat. Ang kalainan bro, sa panahon nila Peter o sa under law of Moses bro, patyon ang magtrabaho sa ilaw ipapahulay. Sa inyo bro, mo lang piki mo kay wala man mo nagtuman ana. Kadaghang sa balista yung kauban magtrabaho, wala maging mo nakapatay bisag usa ka buok. No, mali lagi ng inyo. context man ka. Ay lagi. Ay sa pa kay mo to bag ko. Kanang inyong adlaw ipapahulay nga inyong gisundog-sundog, dili ginatinuod ganuman. Dili man mo para Peter kaysa katong obserbaran ng Peter magtrabaho Exodus chapter 31 verse 14 ang magtrabaho sa anang ipapahulay pagapatyon paminosa kamo bro daghang sa balista bro paminosa lagi ang kanahian man sa inyo ha ay ko sa pawi Okay, wala makamahon ta ba context man ka. Paminaw sa kay dili ayaw pagbuot sa kuto ba mga tao ba paminaw sa. objection ko bro Eugene paminosa bro ay objection sa ko bro Sige. ang trabaho sa atong amigo bro Eugene ay ang trabaho mangutana. Akong trabaho isip ko tanon mutubag ko ang akong trabaho mutubag dili ko pwede niabutan sa akong tubag di ba ko magbuot sa mangutana ana man na ang imong trabaho mangutana man akong trabaho tubag Sige, go. ay ko sa pawi mura tong concern bro Sige, may kalainan. Okay. Asa man mabasa sa Biblia nga asa mabasa sa Biblia both old ay dili lang old kay nag-quote man kag Exodus wala pa Peter ana ang imong general ay ora sa narrative kay sa Old Testament kani quote niya sa New Testament ka nag-explain mo ni ang ako pangutana asa mabasa sa New Testament si Peter nga nakapatay siya sa mga tao nga wala nagsimbag Sabado asa mabasa naawa okay objection ko wala ang atong topic diri manggod di kay wala tayo topic mupatay si Peter ang imong gubautan na ganina bro yung objection sa ni bro ang imong gubautan na unsay kalahian sa sabat keeper sa inyo pamino sa lagi para makasabot ka ba sige Para. sap na lagi mo kauban salamat sap na lagi na dyan salamat sap na ni mo kauban ang kalahian lagi bro kana yung sulog-sulog nga sabat keeper bro kay sabat keeper man mo lagi ng piki lagi kay ang katong mga adlaw ipapahulay sa mga Hudyo at yun man ang magtrabaho sa adlaw Sabado dili wala ko lang utana ibig specific ay sa counter objection mo dito ako pangutana simple kay pang grade 1 na ginit sa pangutana siya ro di masabtan ginasaya na gyud mo ni kay nag-mention man ka about the specific name kang Peter karon adto na po ka sa laing genre sa mga Hudyo da magklaseng Hudyo mga na Parsiyo na mga Zilot na mga Saducees ang akong pangutana ba asa man mabasa sa Biblia nga si Peter mismo nag-ingon nga kumulapas og Sabado patyon ayaw ko dala dito sa mga Hudyo nga mga priest ayaw dala dito sa mga Hudyo nga Saducees mga Parsiyo lahi man to pagtulon kang Peter sige asa man asa wala tuan. Okay, tubag. Ang imo pautana mali imong pautana ngano man si Peter dili man ako naghatag sa sugo. Ang Dios man naghatag sa sugo. Takpan. Sakpan ni sing kauban, sakpan yun. Sige, kada isa na pod. Isa na pod atong dagat panahon.
Isa ba ng klase nga? Last na lang, Brother Jumel, kaya ako may amigos, Brother Jumel. Amigo, kasi may panawag pa sa Bakaris. Okay, mani. Last na lang bro, kaya ron, matagaan na to, og panahon po, kini si sige Kuya, nga Adventistan po ni, kay pangutanon ng Eugene ron. Okay, kita na po yung dumaminaw ron. Muna siya, kaya ningon ka man nga si Peter, sabat keeper siya, niyang mga 70 Adventist, sabat keeper po, unya, nakapangutana sa imuha, imo na bang gayunan nga sa wala pa si Mrs. White na organize sa 70 Adventist, doon nagi sa Biblia atong makita nga doon ay pagtulon sa Sabbath keeper, nanabay pag-observe, nanaba o wala. Okay to bag. So yun na ni mo na. Okay, Oh, nana. uyunan to na nga doon na Sabbath keeper naguna pero original lagi to siya. Kala lagi Sabbath keeper ninyo lagi kanang sakop mo Ellen G. White piki lagi na. Okay, Kaya sugod mo sa Amerika. Okay, wala na. Unya, Wala na siya, lahi. wala na. Problema. Mula nga ang imong mong pangutana Kaya mo sa squad dili gina maka-points imo nga naman. Ang imong pagtulog sa Sabat, dili man ni Sabat. Okay bro, na original. si Kwan bro. Okay, Piki ra man ni. Okay, kay Oyon gyud nga piki ng imong simbahan. Ay imong Sabat. Kay dili mo na Kristiyanos. Okay, kay salamat kay Brother Eugene sa time nga niyo naman siya nga nandoon na sa Sabbath keeper without Ellen G. White. Okay, atong tagaan na pag panahon ni si Brother ug kang gapo. It's turns to you. Sige bro, kay oyon lang siya bro nga kuan bro nang dili original lang si Sabat. Okay, unsa way cancel na to ning isa? Pwede ko mo pahayag gamay? Sige, pahayag lang. It's your time. Free kang mo pahayag. Ay boy, maminaw lang ko bro. Ay sabi pasultiya sa ko Brother gapo nga nami kuan kanang nanakoy gamay nga conclusion lang may tungod sa iya ma-comment daw gamay kang Jumila tagay lang og panahon. Okay. Mane siya. Sige. Actually manggod Brother Gapo and Brother Jumila pinanggan akong higalang Roman Catholic. Hinugmay man tang tanan. Wala maingon nga isa na matong Kristo. Mane actually no ang pa-organize sa 70 Adventist actually makita na ato ang mga pioneers mangyod pero ang pagtulunan sa 70 Adventist wala nag-base sa human being kundi sa Biblia gikot mao man na sula scripture standard man wala pay 70 Adventist na ang pagtulunan sa 70 Adventist hindi ang mga pagkaon may tungod sa mga pa-observe og Sabat di ba nanay pagtulunan actually pag ingon mo ganina nga batoon ang mga tao kay ang balaod manggod sa mga Hudyo kaniya adto for example be specific ta mga parasiyo, mga zilot o mga scribe, ang ilang mga balaod ay ilang leadership, leadership. Kaya naman, ang ilang balaod manggod, nagtuman sila sa balaod sa Diyos without love, walay constructive love. Kaya naman, kung sa adlang ipapahulay, makita nilang mga tao nga dili mosunod, patyon, death o penalty. Mao na siya balaod sa mga Eucharistic leadership. So si Peter walay kalabutan niya na kay gitudloan siya ni Kristo unsaon niya pag-share ang mensahe uban sa gugma. Mao man nga 70 Adventist wala gyud nagkapareha ang Sabbath keeper sa Biblia kang sa mga apostoles kay gitudloan ni Kristo unsa pahigugma nga dili pwede sa aday ipapahulay nga pamatyon ang mga tao naglapas kun dili tabangan nimo sila depende sa kinahanglan sa aday ipapahulay ang 70 Adventist karon mao po nagitinguha nagsunod sa gugma base kang Kristo pagsunod sa aday ipapahulay bisan pag mga tao nga wala nagsimba wala dili na mo na batoon kay natay freedom sa paghatag nila kay ang base sa ato ang pagtuuban sa gugma kang Kristo usagdan nato na sila nga at least nagtuman ta sa ang kapito nga adlay ko pahulay gisugo sa Ginoo matag usa kanato walay problema sa 70 Adventist ana lahi ang pagturon-an sa mga Hudyo kay ang ilang pagturon sa kaniadto manggod patio nila ang mga mulapas unsa ingon ni Kristo sa Mateo 12 nga lawful diha kung usa ka tawo ba ang isa ba ka hayop hagbong sa kanal dili ba nimo luwason nga taas pag kinabuhi niya ana so mo na mahitabo kaming mga 70 Adventist ang mga hospital namo abre na kay to serve ministry man na lawful man na for example karon si Brother Jumel nagtiknga sa Sabado dawaton sa Sabado sa among pasyente sa hospital kay tambalan man mo na constructive love pagsunod sa aday pahulay wala may anang death of penalty kay ang death of penalty ang paghukom iya sa Dios lang. Mara na bro, akong conclusion lang, wala na lain. Sige, next na po, si Kuan na po, ikaw bro Jamel, na ba conclusion ano ba? Ako dungakan gamay na bro, dungakan ako gamay bro. Sige, dumagin, sige. Go ahead. Matod pa ni Kristo, matod pa niya dre kay suko mo kay siya sa mga suko mo mga Hudyo siya. Sa ingon ni Kristo sa Mateo 12:12 nga
sa panahon ni Kristo ingon sa di uyon sa kasuguan ang paghimo og maayo sulod sa adlaw nga igpapahulay. So kung og kanang pagpanambal o kanang pagtabang kung maayo man kana og daot na dili ka uyon. Kristo kay naman maayo man na. Mo na yun Kristo sa Mateo 12 uyon sa kasuguan ang paghimo o pagtabang sa mga tabangunon. Kung dulay mahulog nga karniro, ala lamang tiwasan pa nimo. O mo muna nga uyon sa kasuguan ang pagtabang sulod sa adlaw nga igpapahulay. Kung dili napatay ang hisgutan diya, kung dili gugma. Thank you so much for Bro, question ko bro, mga 2 minutes bro, Eugene. Sige, sige. Okay. Muna akong pagutana kanina sa tong mga igsoon nga 70 Adventist nga nganong nahimo ning piki ilang adlaw ipapahulay. Kay dili man guni mao gyud nga adlaw ipapahulay nga ilang gibasihan dito sa Biblia. Kay ang adlaw ipapahulay man gud mga igsoon sa Biblia sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8. Mo man nilang basihanan nila gud. Kunya, kung imo ginang tun-an ang context, ang exegetical context anang tekstuha mga igsoon, wala biya na nagtumbok og Saturday. Kung dili naghisgod biya na dia sa pagtrabaho o sa unom ka adlaw trabaho man og ikapito pahulay. Mo kay ang Katoliko mga igsoon wala nagiwala ang Sabat ha. Kay bisig nagtuo siguro nito mga 70 Adventist nga giwala ang Sabat sa Katoliko. Adunay Sabat ang Katoliko mooning Domingo, which is kining Domingo mooning Sabat para sa tanang Kristiyanos nga mutuo ni Kristo. Kay kung ato galing tun-an ning historical kasaysayan sa kalibutan, ang Jerusalem adunay tulo ka Sabat. Kung say Sabat nga giobserban sa mga tao dito, ang mga Muslim Bernis, Friday, ang mga Judaism kini mga original Sabat keeper nga mga Saturday. Muni original sila nga mga Saturday keeper. Ha? Muni sila original. Ug ang Kristiyanos dito sa Jerusalem ang ilang adlaw ipapahulay dito mga igsoon kung mga pinangga. Buot nimong ipasabot karon bro nga nangupya ra ning Sabadista gidayron. Kopya gyud. Muna nga kumbaga ba nangupya kopya sunsoon naman ning ilagod. Nga kung imo pong Sige. kun-an po niyang lang simbahan Brother Eugene, gikan sa Jerusalem wala ra ba history nga gidala dito Jerusalem ni abot sa Amerika. Muna buta na ani karon sa mga 70 Adventist may taguta makatug-an sila karon dito nga gikan Jerusalem gidala ni Tarpulano nga usa ka Sabadista dito sa Amerika mamahulay tag adlaw Sabado wala ra ba. Muna nga ang adlaw ipapahulay nga giobserbar na ning atong mga pinangga mga 70 Adventist. Pasensya na kayo kung masakitan mo ha pero musulti lang ikog tinuod. Kay kinahanglan mo ang tanang tawo makabalos ka matuoran unang Timoteo 2:4. Na kanang adlaw ipapahulay o Sabat keeper ninyo, wa man problema kay inyo man ang pagtuo. Dili man pwede mo judge ninyo nga mali jud mo kay ang paghukom naman sa Ginoo. Pero kung inyong ipasok na ang inyong adlaw ipapahulay nga Saturday Sabat keeper sa mga Kristiyanos, usa ka na kadakong bakak. Ha? Usa ka na kadakong bakak. Kay wala gid kay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles may pahulay ha? Dili kay mingag nabatasan mo sulod dito sa sinagoga. Kung dili wa tay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles may pahulay sa adlaw Sabado sa ilang pagka-Kristiyanos. Wa tay mabasa dia. Naa sila mabasa din na misulod si San Pablo dito sa sinagoga. Pagsulod o si Kristo misulod pero wa kay mabasa dia sa Biblia nga si Kristo may pahulay sa Saturday nga adlaw. Muna usbo na ko mga igsoon ha, ang Katoliko wala na giwala ang Sabbath day. Which is ang Sabbath day, Sunday is the Christian Sabbath. Ha? Christian Sabbath is Sunday, not Saturday because the Saturday is the Jewish Sabbath. Salamat kay Bro Jin. Ug moro to bro. Salamat kayo. Sige. Mutaran nimo bro, Jomel. Jomel. Ikaw si Bro Eugene. Si Bro Eugene, pasinay concern si Bro Eugene ba? Unsa man bro? Dala ko concern na ning isa ganina ba? Kaning Kanang na bagong pamayan ba? isulod na to. Asa bro gapo mungutana sa kunyo. Pwede ko mungutana nimo bro, Eugene. Pwede. Pwede. Sige. Kuan lang, imitahe lang kay may explain man si brother karon nya. Kamo na pod. Diyo na pod og si kanang isang bago. Sige. Sige. Mag-explain lang sa ako ha. Para sige. makakuan ka. Oo. Kuan man kanang unsa mo sugod ako? Sige bro. Depende nimo. Sige. Sige. Kini kung pagsugod sa Kristiyanos God. No, pagsugod na sila. Pila nila ka tawo nagsugod? 120 na sila ka tawo, no? Gining mga buhat sa mga apostoles wala pay Roma ni ha.
napatas buhat. Kini mga buhat no. Nagsugod din sila sa buhat unong 45. 120. Sila kataon na sila. Ah, Sa 120. to bro, kadala nga 120 unang sugod no. Yes, oh. Sige. O gitawag ni sila mga Galileanon. O kini sila mga Galileanon. O gani mga adlaw nidugang kanila ang 3,000 ka mga pundok. O sa do city. O yabot sila 3,000 pa 120 ka mga pundok. Kila na 3,000 120 na sila. O sa buhat 3,000 120. Oh, sa buhat 512 siya siya gikawalihan nila sila sa mga Hudyo. So kini mga nasog sa mga Hudyo, kani matupad na di. Kini mga Kristiyano nga mga Hudyo nga nagkuan na di ha. Kini ha wala pa Roma ha. Kini sila nga mga gikawalihan na. So gikawalihan naman sila. Oh. So sila midugang kanila ang mga babae lalaki niabot midaghan sila. So midaghan. So sa buhat size 1, ingon sa din niadtong mga adlaw misamot sila kadaghan. Kini mga Kristiyano ba no? Misamot sila og kadaghan. So kanina mga Kristiyanhon, mga Hudyohanhon, misamot sila kadaghan. Pag-abot rin sa buhat 11 size, yung sabi, gitawag sila mga unang Kristohanon. Di ba no? Sa Antioquia. So wala pa sila gitawag unang mga Kristohanon, nagwali na sila kaniadto sa nagsugod pa sila. So pag-abot sa 11 sa buhat, gitawag sila unang mga Kristohanon. No? Unang mga Kristohanon. So atong sabto no, kini day unang mga Kristohanon, wala pa yung mga Romano kaniadto, nagwali na din sila. Mga gawali din sila. Muna sila nga pag-abot sa buhat 11 size, gitawag ni sila Kristohanon, unang Kristohanon dito sa Antioquia. No? Tawag siya. O dinhi na, pag-abot na sa Antioquia, sa buhat 11-19, yung sabi, apan walay lain nga gisultihan sa pulong sa Dios, gawas lamang sa mga Hudyo. Buhat 11-19. Pakibasa ko niyo dia, kinsa man ang gikawalihan nila niya atong panahon na. O apay mga Romano na. So, muna ma-prove ginako nga wala pa mo ha. Ma-prove ginako nga wala pa mo, nagwali na sila. Nga pag-abot ba sa buhat 11-16, gitawag sila unang mga Kristohanon. So, gitawag sila unang mga Kristohanon, ma-prove ni Biblia nga wala pa yung Romano Katoliko, diha na sila mga unang Kristohanon. Pag-abot sa buhat 11-19, apan walay lain gipialan o gisultihan sa pulong sa Dios, gawas lamang sa mga Hudyo. Tiyaw mo na. O dining panahon dili na gisulatan ang Roma. No? So klaro kayo. Gisulatan nila ang Roma. So gikan sila dito. Gikan sila ang pagkakristohanon na. Gisulatan nila ang Roma. O pag-abot no. Sa Roma 3:2 ingon sabi, ang pulong sa Dios matupad niya gipila sa mga Hudyo. Sugod nining panahon ingon sa pag-abot ni Apostol Pedro sa Roma sa buhat 3:52 ingon sa o gitapok niya ang mga Hudyo nga kadagkuan didto sa Roma. Miadto na pod si Pablo sa Roma o gisulatan niya ang Roma o ang pangutana kinsang mga Romano ang gisulatan ni Pedro kaniadto o sa mga Hudyo kaniadto. Dalawa. Kaya nagkatibulaag ban sila. Sa Roma 1:19 yung sabi, Iglesia sa Antioquia gitawag sa unang Kristohanon. Sa dihang gisulatan ni Pablo ang Romano, ingon sa pag-abot ni Pablo sa Roma sa 28:16-17, pakibasa ko niyo da. Pag-abot na niya og iyang gitapok ang kadagkuan sa mga Hudyo didto. So pag-abot niya dito sa Roma di ay ang iyang gisulatan niya dito, mga kadagkuan din sa mga Hudyo ng gihapon. So tinaw kayo sa buhat 28:16. Ang iyang gisulatan dito sa Roma di ay kadto day mga Hudyo nga iyang gitapok ang mga kadagkuan sa mga Hudyo. Pating tinawa no? So dili day wala day gipili day kundi gitapok niya ang kadagkuan. Klaro kayog tinaw nga giadto ni Pablo ingon nga mga igsuong mga Hudyo. So pating klaro ha, gitawag niya igsuong mga Hudyo. Wala girabot ang Roma Katoliko nini. Muna nga mga kaigsuunan nga ako jud ma-present nga magsukad ta sa Biblia, kung Biblia ang atong basihan. Ang unang mga Kristiyanos nagwali na, wala pa mo ha. So ma-prove ginako kung mungutana ka sa akong gi-present, pwede ka mungutana. Kay ito bagong taka sa Biblia, pinasikad sa akong gi-present. Moro ni.
Pwede na kami mangutana. Sige, mangutana ko. Ako lang i-confirm tong imong giingon ba about aning Roma. Asa man ay nasulat ning Roma, sir? O kano saan ang tuiga gisulat? Yes, gisulatan ni Pablo. O matod pa niya sa inyong O asa na niya gisulat? Asa man na niya gisulat kanang sulat sa Roma? Sa lugarahan na niya gisulatan. Oh. Naapat siya sa naapat siya na sa paminaw sa naapat siya sa sa mga buhat sa mga apostoles ha. O naapat siya sa Jerusalem. Paminaw sa naapat siya sa Jerusalem gisulatan nako ang Roma. Pag yung sulatan niya ang Roma, wa pa sa kadto. Oh, wa sa kadto. Sa ato pa di ay sir, gisulat ni sa kadala akong klaro na. Gisulat ni San Pablo ng sulat niya sa Roma dito sa Jerusalem. Sumalas mabasa de. Asa man mabasa sir? Nga Gisulat ni San Pablo ang Roma dito niya gisulat sa Jerusalem. wala man gisulat ang Roma. Sulatan nako ang Roma. Paminaw ba? Sulatan nako ang taga Roma. Wala man yung isulat. Iyang Kaning- padatag ni ba? kaning- Padatag isulat ba? Kaning sulat excuse me, niya word na kaning Roma. Roma. Letter sulat sa Roma ba kaning as Biblia? Oh, iya Di ba iya si San Pablo may author ani no? Si San Pablo? Yes, kayo kasi siya may nag iya Asa man niya gisulat? Asa man niya gisulat nga lugar? Ug unsang tuigan po niya gisulat? Ako yung moderator bro, Eugene. Ako yung moderator bro. Ako yung moderator bro. Hanay. Sige, sige. Sige. Oh. Sumala sa inyong Biblia kini. 58 AD, humana si Pedro nagwali. Asa dapit niya gisulat? 58 AD ha, siyempre, gikan gud siya sa Jerusalem. Sa Jerusalem niya gisulat. Alam magikan sa Roma pa yung Jerusalem. Natural gid siya Sigurado gikan ka? sa dito. So kaklaro. Sigurado ka? Ay sa bro, ako tanong ni Brad Eugene bro. Paminaw sa- Asa daw mabasa bro? Asa daw mabasa bro nga sa dihang nagsulat si San Pablo ng taga Roma dito sa Jerusalem. Mo bro Eugene, confirm lang bro. Paminaw sa tubagon taga buhat 19 apan walay laing gisultihan sa pulong sa Dios gawas sa mga Hudyo lamang. Og niining panahon na matod niya dre paghuman niya gwali dito sa buhat 11:19 gisulatan niya ang Roma kaklaro. So kaklaro nga gikan gid siya dito nagwali sa Roma sa Jerusalem. Paingon sa gisulatan niya usa niya gisulatan ang Roma. So human na. Sulatan niya ang Roma. Asa man siya nagsulat ana? Oh, bukan niya ang pangutana dia. Tubag bro. Sorry. Kurik perong. Oh. Dire ba sampol ako sa Amerika ba si San Pablo gasulatan na din gisulatan niya ang taga Roma o sabay kuan ni? Gikan sa Jerusalem kay dito ba na siya nagwali? Sa Gikan sa Jerusalem Jerusalem. bro Eugene. Nasayop ning ni ang kronolohiya dire karon sa Biblia nga gisulat ni San Pablo ng libro sa Roma aw kaning letter niya sulat niya sa Roma dito sa Corinto. Usa. Dili bro, ako sa i-clarify bro. Nasalo clarify na ko. Nasayop ba ning ni as Biblia akong basahon karon nga gisulat ng Roma dito sa Corinto. Bro, mo ni Di paminaw sa bro, i-clarify na ko bro. Wala gisulat. I-clarify na ko. Gisulatan ba? Gisulatan. I-clarify na ko. Lagi, wala kanang gisulatan niya taga Roma man din. Asa man si Yes, San Pablo nagsulat anang kanang libro sa Roma o kanang sulat sa Roma. For clarification lang Bro, i-clarify na ko bro. Ay sa I-clarify na ko. moderator sa I-clarify na ko bro. moderator sa I-clarify na ko. moderator Unsa sa nga klase na bro nga pangutana sa first missionary journey ni Paul, ikaduhang Bro, journey, ika-third. Kaya ang third man Ay, good sa- nga bro, missionary bro, diya sa bro, Corinto. bro, Kani bang libro missionary. sa Roma ba? Kaning libro man siguro tawa bok kaning Clarify sulat na ba ko, sulat niya. clarify unsa nga Ganing nabi first to missionary Biblia journey, second kaning missionary journey, o third. letter of Rome. No. Clarify mo. Ay lumas ako Clarify sa bro kay dili man sa apil sa istorya bro sa ay bro kaning isa bro ba paliog bro ayo sa apil bro kay maminaw lang kanila isa ako isip moderator ko pwede ko mag-refer lang Sige. paminaw lang sa kanila bro kay sila naman bro Eugene si bro Eugene naman Sige. magsingol ka magyagaw man tani ko magdungan-dungan mo istorya diya Sige, paminaw lang ka bro paminaw lang ka. Kani bang letter sa Roma niya ba? Letter of Rome. Di ba si San Pablo may author ana? Asa man na niya gisulat? Kung sa lugar na niya gisulat, ayha niya Wala ko yung gisad. nagsulat. Wala ko ba yung magsulat? Gisulat ang Roma wala. Gisulatan lang ba? Abiyahan na lang to na kay malangay ta, abiyahan na to na kay malangay ta. Gisulatan.
Oh, lagi. So, dirita sa giingon sa imong amigo ganina nga nagsugod di ay mo og ka-organisar kana inyong mga building, kanang mga libro, mga printing press ninyo nya diha sa Amerika. Ang pangutana nako kay before ta diha mangutana sa Amerika, ako sang i-confirm daan tong giingon niya nga ang unang mga Kristiyano 120 ka buok. Kadtong gipili ni Kristo nga 12 ka mga apostoles, matawag ba nato tong Kristiyano og mao toy unang gipili? Okay, tibag bro. Kawalihan ba? Ang unang gipang kawalihan, kanang giwalihan ba? Unang mga tao giwalihan. Dili kay unang sige. gibilin. Bro, Sige. Dire sa Amerika, sir, kinsa man kapag Kristiyano anang Amerika, sir, unang mga Kristiyano sa Amerika nga diin ang Amerika nakabaton sila Kristiyano nga diin si Ellen Goldwhite nituo nga nay Kristiyano. Sige daw, Sa mga tawhan na nakapag Kristiyano anang Amerika og kanusa, the first Christian of the America. Okay, sige. moderator's time ha. Unsi Ang di sila putana ni Bro Eugene mo, kinsa kunong mga tawhana bro nga nakapakristiyanos diha sa Amerika. Mo sa Yes. sa to bro, mo hingalan kag usa ka tawo bro or nga tawo pila imong naibawan diha nga mao ay nagpaka-kristyanismo diha sa Amerika. O paliw ito bag. Oh, tubagon ta ka biblical ha. Kini sa 11:19, nagkatibulaag ni sila. So, ang uban paingon sa Roma, ang uban nagpaingon sa sila nga kini ha, basahan to sa 19 daw. Pakibasa na ko niyo da kay napamungkoy gi kuan re. 11:19, di ba nagkatibulaag ni sila? Buhat 11:19. So, Kay gipanglutos man ni sila. uy, nawala mas Jomil. Buhat 11 Bro, 29. Oo, kay nagkatibulaag ni sila, nagkatibulaag ba? Oh. So nagkatag So sa ato pa di ay imong i-probe nga ang mga apostoles mo'y unang naabot sa Amerika. Dili ang gipang sangyawan ba? Dili may mga apostoles, ang gipang sangyawan, So ba kay pagkatibulaan kawalihan. nila bro, kinsa man mga tawhana karon nga naabot sa Amerika para magtudlog Kristyanismo sa Amerika. Insert na lang ba history of Christianity in United States. Kay paraanin sa Pilipinas nagkabaton tag Kristyanismo. Dapat biblical Pinahagi speaking ka man ni Father Pedro Valderrama, ni uban sa Spanaw ni Magellan, muna nagkabato ng Pilipinas og Kristyanismo. Sa Amerika, kinsa man ginakabato na nagkristyanismo? Object ko ba? Sige. Ako wala ko maging history sa Kristiyanismo. Ang akong gipresent, kining mga tao gipangwalihan ba? Kining mga tao gipangwalihan, nangabungkag ni sila. Kaya nga naman, sa buwan sa 11:19, kay gipanglutos pa ni sila. Nagkadiya na sa dagan. Mo man nang wala ko ingon nga history of Christianity. Akong giingon re, kini mga tawo nga gipangwalihan. Kay mo man nga bungkag, basagod ang 11:19. Okay, nasa bro is moderator's time sa bro para makasabot to sa moderator's time sa bro. Ang pangutana mo ko ni Bro Eugene bro, klaro kayo bro kay kuan ba? Kinsa lagi kunoy dahilan o kinsa May inungdan nga no ang ang Amerika nakabaton og Kristyanismo. Oh, tabag Kinsa ka Biblia, biblical speaking ha. Kini mga tao nga gipangwalihan. Oh, sumala sa Doon na ba, ani ako i-confirm klaro ha, doon na ba pastor na abot sa Amerika, gisangyawag Kristo, nga mao ni Kristo, ana ba niya, nakabaton sila. Unsa man joy kuanan eh? Ay akong gipresent ang iba ingon ko niya kumungutana mo sa akong gipresent lang sa akong mumungutana, dili kay mga history mo. Ayaw pag nag-history. Ang akong gipangutana di, ang akong gipresent diri. Sumala sa akong gipamatud-an, nga kini mga unang Kristiyanon kanang gipangwalihan ba kaniadto kay gipanglutos pa ni sila sa buot 19, 19. Nagkatibulaag ni sila. Nagkatibulaag ba nato maginaabot sa Roma? So normal na sila, na sila na puday. Ay bro. Naapoy na abot sa Roma. Bro Jen. Bro, ang anggot pasabot manggod ni Bro Eugene ni bro ba? Kinsa lagi mga tawhan na nagwali di sa Amerika kay nagwali ba? Wali. Ayaw pakapil bro. Moderator ka dapat mag-conclude lang ka. Ako lang Mo mo present ako. Isip moderator bro. Ba kay mo may buta na ba inline ba? So bro, ani lang sakyan ako ning imong nagkatibulaag. Sige, nagkatibulaag uban abot sa Roma. So, kinsa man to mga tawhanang naabot po sa Amerika? Mo man kini mga tao gipangwalihan. Dili ko kasyo rin na. Basta kay ang giingon diri siya, kini mga tao nga unang mga Kristiyanon nga gipang kawalihan, kini kay gipanglutos pa ni sila, nagkatibulaag ni sila. Pag nagkatibulaag, naniguro na sila asan sila mapadpad. Basta nagkatibulaag. Nagkatibulaag ba? Oo, yun ba ka? Sa deklarasyon aning history ta ha? Oh, kay wala naman ta aning kaning sa Biblia. Wala naman na kulang naman ang impormasyon ana.
So wala naman na gi-mention diya kung saan tuiga na abot sa Amerika ang kanang nagkatibulaag ug usa pong tuiga na Kristiyanismo ning Amerika gikan sa pagkawa mo tuog Kristo. Base aning Wikipedia, ang deklarasyon sa Wikipedia na the history of Christianity in United States the Spanish, French and British brought Roman Catholicism to the colonies of New Spain. Mo yun po kani. Ako, pwede kumutog history. Ang akong i-present, Biblia. Sa yung history, ako ko na. Papaminas ha. Sige. Dila na ko ni mapugos. Bro, ano ya? Dila ka na ko mapugos. Kung di gini mo madawat. Basta mao na ginay-giingon sa history. Ang akong ingon niya, kung i-present mo sa Biblia, dapat Biblia ka mangutana. Wala man kuming history. Biblia ba? Ingon sa inyong kining Biblia nga, kining Kristohanon, sa 58 AD, humana na si Pedro ng kawali, ani? Humana si Pedro ng kawali. Humana ha? So sa Biblia ba na i-mention nga naabot sa Amerika? Di, paminaw sa mong siguro yung Amerika. Ikaw naman yung Amerika. Paminaw sa ba? Kini nagkatipulaag ba? Kini kay gipanglutos man sumala sa buhat 11-19 kay gipanglutos simpre katipulaag ni hilay bisag asa sa dagan. Wa ko kabalo bisag asa sa dagan kung ubang naso diha basta kay nagkatipulaag ni sila. Kini mga tawo gipangulihan ba sa unang Kristohanon. So di ko ka-sure nga do sa Amerika sila basta kay nagkatipulaag kini nga mga Kristohanon. Ayo pagdag history kaya akong gipoprove niya. Discussion bro, discussion bro. Oh, mo gani akong gikuan gani ha. Biblical na akong input sa Biblia. Dili ka kung sure. mo dapat present mo sa Biblia. Dili mo madagag history. Karon, Okay, History naman Biblia. Biblia lang. dawat po kaaning gisulat ni Ellen Goldwhite nga libro nga ang Seventh-day Adventist Church sumusunod ni William Miller og nagsunod sa reformasyon. Wala na ka ang present. Bro, ang akong gi-present kana dili lang ka mangutana sa akong gi-present. Di ba? Ingon ka niya. Sige. Oh, ayaw pagpunta dito sa kwan. Sige. Kung matutaan ako, Ano na lang? Dire. sige. Oh. Kisa man lang. Dire kos imong gi-present. Nga matod nimo imong ipamugos nga ang mga Hudyo ray gipiyalan sa pulong sa Ginoo. O ha? O karon na pangutana kung sa Hudyo ra gipiyal ang pulong sa Ginoo sa ato paday kadto mga Hudyo way kalabutan. So way kalibutan. Gipiyal di ba? Gipiyal ang pulong sa minom na tubig. Gipiyal sa Hudyo, mga Hudyo ang pulong sa Ginoo. So kadtong mga dili Hudyo, wa gitoy labot sa gipiyalan ug wa poy kalabutan sa pulong sa Ginoo kay wa man sa ilaha gipiyal. Tama mali? Sumala sa akong gi-present ha sa buhat 13 kontinensyon dia. Daghan kada ato nga dili pud mga Hudyo nga mituo mga hintil nga dili mga Hudyo nga mituo sa pulong sa Dios. Sa 42 sa 13 buhat 42. Og daghan na kaayong mituo hapit tibuok Jerusalem ha. Sa wali ni Pablo Bernabe, hapit na tibuok Jerusalem na nakitipon sa adlaw nga Sabado sumala sa mabasa sa Bulgara nga nagtuon sa pulong sa Dios. Hudyo og dili mga Hudyo. So kaklaro. So karon kay gipiyal man ni sa mga Hudyo sa to pa naajud sa mga Hudyo ang original manuscript. Asa man ni karon makita nato ang original jud nga manuscript sa maong gisulatan sa pulong sa Ginoo kung Hudyo gipiyalan. Asa ni karon makita nato ang mga original jud nga manuscript nga naka-display kay posible nga gabok na ni karon. Ha? Okay, to Asa man nila nato makita ron? Naba ni nato makita dito sa library sa kwan. Okay, to bro, asa daw ang makutana ni Bro Eugene, asa daw nato makita ni mga original nga manuscript nga gikopiyahan sa Biblia. Kay kini manuscript Kay ingon man siya nga ang mga pulong sa Dios gipiyal sa mga Hudyo. So imposible po kay itong mga pulong nga gipiyal sa mga Hudyo binaba ra to gisuwat gid to. Pwede ko makakuan bro, pwede ko makatubag. Asa pa Sige. Asa man. Bro, Actually bro, kana tubagon ako na dili. Yan yun. ato baga bro. Ano mo kauban sa imo tubag? Kadala sa akong pangutana, asa man ni karon nato makita ang mga original yun nga manuscript ug asa ni naka-preserve karon? Sige bro. Ang bangutana ni Bro Eugene, mo dito ros time ha para maklaro ha. Ang bangutana ni Brother Eugene, asa daw ni naka-preserve ang mga original nga manuscript. Isa mo na bangutana asa nakapiyal asa karon. Tubag. Sumala sa inyong researching. Bisan dre sa inyong Biblia ha. Gikan sa mga original nga pulong ha. Gikan sa original nga Hebrew ngadto sa mga Hebrew ug mga gitawag na Greek ha. Gikan sa original ha. Gikan sa original sumala sa inyong libro ha. Gikan sa original nga libro, so makita gid ay nga dre sa inyo nay nakabutang din nga original nga Hebrew.
original ha. Ngadto sa mga translation ninyo og hatog atong kapadong karon. So kung mangita mga lingka og katong nga pason, mabasa gid diri sa inyong Biblia nga gikan sa original. Ako lang concern, bro. Ang concern ako ba Ihubad, ha? kato bitong Gikan sa original ba? di ba Ihubad. nag-mention man ka og Dead Sea Scroll. Katong mga Kana. gi-mention nimo ganina, hain man nimo mga Dead Sea Scroll karon nakabutang, naka-preserve. Sige, basi kini isa na. Unsa man? Actually bro, study ta about Dead Sea Scroll Qumran. Kana nga mga manuscript karon, wala ta kay balong asa na sila kay during sa record sa mga studies sa mga archaeology gisipti na sa mga Jewish nga nailangob ana nga ilang gisudlan and then mga jar kana sila karon wala gina makitaan. So wala makalocate ana nga asa nga gibutan na kanang mga scroll, Dead Sea Scroll nga Wa daw nakitaan. Sige. about sa mga Abo about ito sa bago Eugene. Byzantine text, Hindi about makita bro Eugene. Alexandrian Ito bago text, makita. wala tayo matag nga information asa siya kay dugta na sa karon nga mga Oh, wala information. matag nga information bro. Wala Ito bago. wala na. Sige. So kaning mga sinulat sa mga apostoles nga silang San Marcos, San Juan, San Lucas, San Mateo, sulat ni San Pablo. Ayon man ni karon nagka-preserve nga lata na ni nga wao. Napagyapon ni antod karon. Asa na bro? Number one bro atong basihan ang kung pagkanunay sa Biblia nagpabilin gyapon na siya kanang Bible mao na ilang mga sulat record nila pero kung katong dili pa Biblia nga ilang gi-translate sa una nga dili pa Biblia karon sa atong postmodern system Scriptures ba? kanang Biblia Scriptures. itawag pagpapilang wala scripture wala na to karon wala ta kay balo asa to sila mga asa na to nga magpambutang nga mga wala na bro. Wala na sa mga sulat kay kato mahalon man to siya million man to sa mahalon dito siya nga mga scroll wala na to siya karon pero nani tong original sumala sa isa ni Kuya Gina Yes, sa mga original sulat. to. Okay, next question bro Eugene kay Next question na lang kay murag gabi naman kayo. Last na lang na kuning pangutana ha. Mangutana po ko. Mangutana po ko sa inyo. Sige, ako na lang. O last na lang na kuning pangutana kay mo tapos na ta. Dinugba na sad sa buntag ha. Mangutana sa ko bago mo matapos. Bro, lagi, lagi. ni pangibot. Sa mga orasan na. Alas 9, pwede mo Oras, kalantaw. Kaya ako Unsa may Asa, topic bro? ninyo? Unsa may topic ninyo? Asa mo mag-live bro? This Facebook bro? sa kwan sa page ni pangibot gro niya basin og dili to si Leo Mar Balasabas nga katong lokal. Unsa may inyo topic? Unsa may topic ninyo? Unsa ka oras? Ako affirmative pamatudan ako nga ang mahugaw og dalumtanan nga dili ipakaon hangtod karon. Unsa nga oras bro? Unsa nga oras? Mga alas 9. Watch lang mo, tanaw lang mo. Buntag? Sige. Buntag? Oh, alas 9, oh. Usay tima bro. Balikan tima bro bay. Pamatudan ako nga ang mahugaw nga dalumtanan nga dili ipakaon hangtod karon. Sumala sa Biblia. Walay mananap, walay butang mananap. Dapat lay mananap Dalumtanan, kay kanang dalumtanan mananap, dala na kay mga dalumtanan nga mananap. mas may mananap Wala kay dulong tanan. Labig. Wala. Nagka maklase Pero Wala ng ko tanan, bro. specific. Wala Kani akong bang specific. giingon sa imong amigo ba bro? Nga Jesus Christ is the author of the Seventh-day Adventist and the founder and builder of it. Pwede na to ni matima bro? Magdebate haytang duha? Depende ane bro kanang depende kung di ko busy kay actually estudyante mo karon nga estudyante na Sige. Hindi na ko na pwede Kaning isa, sa man bro? Pwede na to ni matima bro? Wala ko mag-preach. Ay, agriculture ka? Oh, ato nang sabutan at sabutan nga tema kay kanang broad man na siya explain kay gamit ng mga standard reference na. So pag standard reference dili gitong mga sinuwat ni Ellen White kay Depende maguna sa atong tema kay i-apply na to di ang philosophy nga mali ba ni nga tema debatable ba ni kay kung ba ni siya ato nang sabutan kung dili ko busy kay kun may karon na isare ba about mushroom about mga kanabitang organic. sige. Sabi na ko kay eskwela kas pagka-pastor. Bro ka po. Kining kay present ako Mutana na daw. sulatan Kaya, nga. Kapatutan ako nga gipiyal ang pulong sa Dios sa mga Hudyo, dili ka mo kuan dili ka mo Ay, huwag tayo problema na kinaam na sa bibig. dili ba dili ka mo Hindi wala debatable. Ang tsada ng dili ka tima mo bro. kuan Gipian Dili wala, alas bisag ka simbahan Katoliko. Dili man ta supa ka na. Unya, di bita nang utana ko nimo nga. Salamat. Diin man jud ning mga original nga manuscript Salamat, naka-preserve karon. Ang imong giingon nga sa imong kauban wagi pagtaguan mo tos jarjar ato dron wa man makit Ya katapos sa mga apostoles nga mga sinuwat, nangalata na ron. Oh.
Pero di lang ninyo madawat, nag-preserve na karon sa simbahang Katoliko, musubay pagka sa Vatican, na ay library dito, tuwa na naka-display dito. Oh. Well, bisa pagwato, og daghan lang og kwarta, lukatan ta mog bisa, padto ang Ay. Vatican library. Na dito naka-preserve mga karaan nga mga manuscript na dito. Dire, walang kaibaw kay narap tag Pilipinas gatuyok-tuyok. Igiwan tag pasahag picture gikas Google, may nga tag edited mo na. Katong mga dito scroll bro, katong nangalata ato sa una katong gisudan Tuwa dito, nangapahak-pahak pa manggali itong uban. Tanawa rago na i-search rago diyan na sa Vatican Library. Na diyan nakabutang. Search Ipanghipo lang Google inyo. na sa simbahang Katoliko kay nga naman ang simbahang Katoliko mahilig kay magipo-sipo sana. Dili para sa inyo ha. Sus, og Seventh-day Adventist pang simbahan nakabaro ganiti tibuok kalibutan. Hangtod siguro karon katong mga lubong sa mga apostoles wa nakit eh. Kaya di man gyud mo hilig nag-preserve. Kaya para di ka wag mo bisitag patay. katong kuan bro, katong original gid nga katong mga sinulat sa mga Hudyo sa una parang ng Abraham, ni Moses, wala na gito kanang lata ato sila pero karon bago nga mga Naapay kuan bro, naapay mga na-preserve gyud sa simbahan pero dili gyud totally nga nakompleto. Mo bitaw na kung tanawon nimo ang kanang mo bitaw tanawon nimo ang naka-preserve dito pahak-pahak na dito anay kuan. Sige bro, kay gabi naman kayo so may pangutanan nimo ani. Salamat. Kani isa. Salamat bro. So, matod pa nimo ganiha kay yang kon maganyo nga kamoy mga tagiya. Sumala sa kong gi-preserve ganiha. Sumala sa kong gi-deliver karon. O yun naman ba nimo ni nga kini sila gipelan gyud mga Hudyo ra gyud. Oh, mga Hudyo. Nya og mo bitaw giklaro na ko ganina ko. Sa Og mga Hudyo gipila lang no maglapit ang nganong mag-apil-apil man ta ana nga in the first place dili ra ba kita Hudyo kay Pinoy man ta. Yes, Ya si yes. Ellen White to Amerika po to. Okay. Oh, sige. Sumala sa giwalid diri sa mga apostoles. O yun ang punimuni nga si Pablo nagwali na daan bago pa mo labot. Ha? Sumala ni sa buhat di kuan ba kung gipamotuod eh. Kaya nagsugod sila nagwali si Tibay tihan labot si Trismel. O yun ang punimuni nga sa wala pa mo mabot nagwali na si Pablo. Oh, muna una na mong mga pioneer gid na mong mga apostoles Dili, pare ay, gid San Pablo. ay, sa- Roma Uyun, 15:16. Mo yun Sa ko. o yun ang punimuni nga sa wala pa mo mabot si Pablo nagwali na. Oh. Unsa ma Yes. unsa may wala may maabot, mabutang? Paminaw ba? Kay pagsugod ko sa buhat god. Bato ba gid? Ang ngayon ka Kami pa na sa kumatao, wala pa kumatao. Nagwali na San Pablo. Pero kanang Dili, ngayon ka Pablo. nga ang imong gimen nga ang simbahang Katoliko Romano pamoabot? Oo, paminaw sa ba? Paminaw sa. Ay. Sa wala pa sulot, paminaw sa ba? O yun ba ni mo ni sa wala pa sulot ang Roma si Pablo nagwali na. Natural. Yes. Kana wala pa ko pungutan. Oh. Kana gi-clarify lang ako. Sige. Nya kana ra bang sulat ni San Pablo sa Roma, gisulat na niya dito sa Corinto. Gi-address niya dito sa Roma. And that is why nga kung imong basahon ang grammatically na wala mo yung San Pablo nga gisulatan ko kamo dire. Didto gyud term didto kay ngano man sa Corinth man na. Oh, diha dili dito diha term diha. Sa Corinto man na kana si San Pablo, Roma kapitulo 15 bersikulo 16 pare. Naabot sa Espanya og wali. Unya ang Espanya nakabaton og Kristyanismo, muna ang daghan kay dito mga misionaryong pare, naabot diri sa Pilipinas, nakabaton tag Kristyanismong Katoliko. Ano Sige. yung tinodo? Ano Straight yung to the tinodo? point. Pag-abot ni Pablo dito sa Roma, kinsa iyang gipatigom? Mga kadagkuan sa mga Hudyo ay iyang gisulatan. Mabata nga kung gipresent niya, di pa nagtigom niya ang mga kadagkuan sa mga Hudyo katong nagkatibulaag ba? Katong nagkatibulaag gikawalihan sa una. Sa panahon nga gibato si Esteban, kaya nagkatibulaag man sila. Mo buto yung nga pag-abot niya sa Roma, pag-abot ni Pablo sa Roma, yung sa buhat 28, 16, 17, gipatigom niya ang tanang kadagkuan dito sa mga Hudyo. So ang giadto ni Pablo yung isa mga igsuon akong mga Hudyo. Kaklaro ang nga pagkasulti. Mga igsuon akong mga Hudyo. Giyan lang gid niya. Muna nga maka-prove jud ko sa Biblia nga atong basihan. Unsa man ang klaseng igsuona na? Igsuon sa pagtuo o igsuon sa unod? Mo kanila nga mo ni inyo kaklaro yung Pablo nga gisulatan ko kamo mga igsuon akong mga Hudyo. Kaklaro. Nagtigom niya sa normal kay na may mga Hudyo na-convert into Christianity. mo Lagi kanila mga nga ang akong napoy mga Hudyo nga wala po na-convert sa Kristyanismo nga nagpabili na lang ilang tinuuhang Judaismo. O ito ning antod karon dunay mga relihiyon nga sikat sa Israel, Judaismo. Kana diyang magpahulay Sabado, laham na.
Yes, ako naman Judaism mo Oh, sila sakto tong giingon ganina ni Brad Jumel, sila ang original nga Sabbath keeper. Kamo nangupya lang gid mo sa mga Hudyo. Imo no tamo mga Hudyo pero nganong gusuhid-suhid man mo ana. Sa ato pa day, musupak day ka sa inyong pasyong mahal nga ikapitong adlaw Kanang Sabado pasyong mahal, dynamic form of translation man na. Kanang pag-ingon dag Sabado ipangilin, Oh, dili na referado sa Sabado nga adlaw yung Sabado nga Saturn day. Kundi Sabaton, Shabbat ba? ug mabasa na ko gapo nga ang Sabado nga gimin sa Biblia sa Turde na unsa man i-challenge Eh, ta karon. Dili ba wala man ta tanag sa gimin kay Daghan man kay naminaw karon. Kung i-challenge ta ka kung mag-refer tas mga Hudyo, ilahang Sabat, Ayaw Sabado. paglikay. Ayaw paglikay ka po. Naon sa ay paglikay ba? Eh dili bang ka sa Turde na i-challenge ta ka karon. Brad, matay sumuod na kini Sabado, Brad. Sunod na ta mag-gisgot na. I-challenge ta ka ayaw paglikay ba? Minor ko I-challenge ta ka ba? Kay dili ba ka sa Turde. Kung mapapatutaan ako nga kanang Sabado nga giminda sa Turde na. Wala lagi Osman. tay problema kung sa Hudyo ka mo refer, Ay. di ko supa ka na. Dili. Kay tinuod ba na? Pero imong Ingon man i-connect sa Kristiyano na, i-connect nimo sa Kristiyano kanang pasyong mahal, naka-refer na siya sa Sabat day. Dili sa Saturn day. So pag Katoliko guna normal usa may Sabat sa Katoliko Domingo. Mo gani ang iyong Oh. pasyong mahal ingon man jud nga ang ikapitong adlaw ang Sabadoy ipangilin. Sabado man jud gimension niya dili man Sabat. Pareho ra gud aning giingon sa Latina Bulgata ni Monsignor Yap. Paminaw ha? Pareho ra gud aning giingon sa Bulgata Latina ni Monsignor Yap nga sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Hinumdumi og santuson mo ang adlaw Sabado. Dili man na Sabado nga Saturday. Sabat man na. Oh. Pumapulot na ko Kanang naada sa Latina, kanang naa sa dynamic form of translation, as taning kangyap, kanang imong pasyong mahal, ang Sabado'y giingon diya, naka-refer na sa Sabbath day, dili sa Saturn day. Mo gani na i-challenge ta ka. Kay matod man nimo ang Sabado dili Saturday sa Biblia. Kung makabasa ko sa Biblia nga ang Sabado Saturday. Ibo ba i-challenge ta ka? Wala ko'y supa ka na. Kung mo refer tas mga Hudyo, kailahang Sige. Wala ilahang man kay- Sabbath day, wala man kay Saturday supak, gina. Di ta Sige muli na, kay wala ana. man kay So supak. ako mo yun jud na. Pero Yes, wala kung dili ka Hudyo nya Sabat kag Sabado diha, anana ay maigo Salamat. tas gipadayag 3:9 ani nga nagpagka-Hudyo bisag dili Hudyo. Straight Salamat. to the point. Salamat imong giangkon nga wa di ka mo supak ana. Sige, sige. Sige, ani na lang last pangutanan nako. Hatagi ko og referensya ha. Ay di lang ko mo hisgot og standard reference kay kahibaw man jud ko. Lagi Biblia, aside aning Biblia pag hatagi kog ebidensya. Ebidensya lang. Balag nas putos buwad. Hatagi kog ebidensya Seventh-day Adventist Church General Conference founded by Jesus Christ. Abot man ka sa history ang akong gi-present Biblia. Biblia akong Tagay ko sa gi-present. Biblia. Tagay ko sa Biblia. Biblia lang ta. Wala mami. Seventh-day So, Adventist po. General Conference founded by Jesus Christ para mahuman taron. Sige. Ara ato subayon ha. Kaya hisgot man ka og iglesia gyud ang imong subayon. Kini bang mga iglesia ha, gisgutan rin patilagahan naman iglesia sa Dios, iglesia sa buhi nga Dios, iglesia nga banal, iglesia nga panganay, iglesia sa Jerusalem, iglesia nga buhay. Kini hindi panganlan dire, di ba to pa dire? Naka-refill pa ni sa pangalan sa simbahan o mga katawhan Ay, problema na nimo basta tagay Mo gyud kanina, og ebidensya. mo Seventh-day kanina. Adventist General Mo kanina. Conference gitukod ni Kristo. Di-prove na ko si Muha nga kami wala may magbase sa pangalan. Kundi nakabase may sa doktrina. Sa doktrina may nakabase. Ay, sos. Ako Ah, Brad, dili ko ako magtuon kog Biblia ha. Magtuon ko og Sa simbahan doktrina. kung asay tinuod paminaw ha. Magtuon kog asay tinuod nga simbahan, dili ko magbasig doktrina. Kay nga naman, kung magbase kog doktrina Brad, ga born again ako. Kay ang born again Sige. halos murag gimemorya pa ng Biblia. Naatanan pasok sa Biblia kunuhay ilang doktrina. Kung Pasabton ka mo. magingon ko nga doktrina ha, paminaw ha, kung moingon kog doktrina, kamo naas Biblia pod, kunuhay nyo doktrina, gisunod. Halos murag sige. gimemorya na nilang Biblia. sige. Inyo pa ang kunon nga kanang Biblia, gipialan pulong sa Ginoo kamo. To apoy Alliance, Sige. to apoy Baptist, to apoy Pentecostal, to apoy Christian Fellowship Church, to apoy Full Sige. Square. So di na to ma-probe. Kay kung atong basihan ng doktrina,
halos tanan ng mga simbahan dong gimugnag tao nakabatay sa Biblia ang ilang doktrina. Buot nang sige. ipasabot, tinuod sa ni sila. Matod pa si mong kauban kanina, posible na kay ang doktrina na sa Biblia. Now, di ko magbase ani ha sa Biblia ang nga doktrina naaba. Nagbase ko sa magtutukod, mismong sa magtutukod kay bisan pag usaon ang Biblia ag memorya nimo, badapak nga ikaw ray gatukod na imong simbahan or nag-organize kog ako, gatukod kog ako, nya gisunod akong Biblia, di gini mo ay makapatinuod. Ang founder Sige. akong gisigurog pangita. Karon hatagi kog ebidensya nga ang founder sa Seventh-day Adventist Church si Kristo. Sige. Mo ba na akong gi-present kaniha? Kami wala may magbisa pangalan. Kaya papay na sa pamit. Okay, mag-explain ko ha. Hinigod sa Mateo 16:18. In the Greek, ang isa gitawag ek meaning call out. Isa rin call out. O meaning ecclesia, calling. Ha? The Greek ecclesia was assembly of people. Mga tao man ni sila. Wala magjugo, wala giningan ni Kristo ha. Wala nga ni Kristo ni nga Santa Iglesia Apostolika Romana. Para maklaro lang nako, para maklaro lang. Paminaw sa, ano yan? paminaw sa para masabot ka. In the Greek ecclesia was assembly of the people of God. Kaklaro ani ha, wala nga niya. Isa gibipo kini mga tao nga mga tinawag. Sapton ta ka. Kini nasulat sa Biblia, iglesia sa Dios, iglesia sa panganay, iglesia sa mga hintil, iglesia ni Kristo, iglesia sa mga banal, iglesia sa buhay nga Dios. Nganong wala may Santa Iglesia Katolika din na nakabutang sa Biblia? Kung tinuod pa na inyo abe. Sige, anin na lang para sige. masiguro na ko ni. Sige. General Conference Seventh-day Dito mo Adventist tala sa- Church Organization. Hatagi Tala kog sa- ebidensya nga lagi. Hatagi kog ebidensya gikan sa Biblia nga kanang imong organisasyon gipasakupan karon si Kristo'y gatukod. Wala gani ko magtudlo nga kanang simbahan. wala, di ay. Pangalan. Paminaw sa. Kay kining iglesia nga gisgutan re, ha? Iglesia sa Dios, iglesia sa panganay, iglesia sa buhi nga Dios, iglesia sa mga hintil, iglesia sa buhay. Wala jud nga ni nga Santa Iglesia Katolika Romana. So nagpasabot rin nga kining the Greek Ecclesia was the assembly of people of God. So kaklaro, mga tao gini sila, kami kay wa magtudlo og pangalan sa simbahan. Kaya among gimension rin doktrina, mga tao ba nga tinawag, calling o call out. Kaklaro ana. Mayon ko jud mo gitukod mo ni Kristo. Usas mga pagtulunan ninyo gadawat mo sa sulat ni Ellen G. White. Hatagi kog ebidensya sa Biblia nga pwede na totoohan ang mga sinulat ni Ellen G. White. Akong term, matud pa nimo, akong term ganiya magtutukod mo tong term. Ay sa kusba ba? Wala Anong lagi. term? Para Anong ma-prove term na ganiya? ko kay di ba na wa mo nakabase sa pangalan nakabase mo sa doktrina Usas mga panudlo ninyo nga magtuo mo sinulat ni Ellen White. Basahi ko sa Biblia nga dunay sulat ni Ellen G. White patuohan na to. Gapo. Ang among doktrina gapo, wala na mo nagikuan sa inyo, ipamunggo sa inyo ha. Sultihan ta ka. Kay nakabase mi sa Biblia. Kung doon may mga pagtulunan, wala na ko ano na lang. sa inyo ha. Papilion ka lang tika. Wagi mahatag. Di balihon. Papilion na lang tika. Dali ra kayo ni ako. Asa may iya ni Kristo ani nga simbahan? Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist General Conference? Asa ning duha? Sige. Tubagon ta ka ha. Kung si Kristo namulong og iglesia, pangalan si iglesia, uyunan ta ka. Di, tagay ko sa Biblia nga si Kristo namulong. Muyon ko. Asa ning duha tagiyan ni Kristo? Asa man ani? Aron klaruhon ako ba? Halimbawa, gi-Bible studyhan ko nimo. Ako'y usas mga audience nimo. So sawa man jud ko nimo pagdakop nga mamembro ko sa imong simbahan. Sige. Asa mo ni akong pangutana ha, Brad. Asa man aning duha ang iyas Ginoo nga angayan atong pansakupan? Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist Church? Ang nino katong patubagon dia ang Dios, no? Mato pa niya sa Mateo 16:18. Sa pag-ingon niya in the Greek Ecclesia was assembly of people of God. Wala gisa maganan gapo. Wala ko mangutana nimo og wa ko mangutana nimo diin nag-ugat ning term Ecclesia o diin nag-ugat ning term sa nga pinulungan na hain man aning iyas Ginoo. O Ginoo ito pasuminglan hain man ani iyas Ginoo kani Seventh Adventist General Conference o kani Roman Catholic Church. Na pangutana ko si mo. Kung namulong si Kristo dito kung butuo, basta kay namulong si Kristo. Nga gingan na Kunya wala man kung wala namulong si Kristo di ka mo tuo. Ma'am,
Ano di ma'am? Yes, kay nga naman, sige. ang Nabay gipamulong si Cristo, Brad. Nabay gipamulong si Cristo Seventh Adventist General Conference. Oh. Wala siya namulong sa Seventh Day Adventist. Wala pa siya di namulong ayaw sa pug tuo Iglesia ana, Katoliko kay wa man day siya namulong. Ayaw pug tuo kay di man day wan siya namulong. Tabla. Salamat kay bro. Ugma na pod kagabi sige. na bro ha. Sige. Sige, tabla. God bless. Kaya wala pa siya No, namulong no sa hard Iglesia. feelings ta ha. Sige No lang. hard feelings ta. Sila. Amigo raman ta. Sige lang. Walang personalan, trabaho lang, bato-bato sa langit, tamahan, wag magalit. Kaya makatabla lang ko, pwede na. Oh, Sige, bro. wa mo Sige. katabla. Ay, wala man sige sa namulong. Wala pa sige sa namulong eh. Pareha kita tabla. Ingon gud ka nga ang di mamulong, di tuuhan ya. Wa mo puday namulong di. Ayaw na lang tuuhin ang Seventh Adventist General Conference. Pareha ta gani. Wala mo sito malitok sa Santa Iglesia. Wa po siya malitok ko Sige. Sige, ugma na sad pagkwanta ni ugma. Sige, Kapol. Daghang Bye-bye. salamat o God bless mayong Bye-bye. gabi kanatong tanan. Salamat, Sa lahat na Salamat. nanon. Oh, sige. So ako sa ni ipalit og Tagalog ha. Kay before ta mo end, we have to make a final conclusion sa